Atong ablihan ang Pinadayag Kapitulo 1. Pinadayag Kapitulo 1. Versikulo 3. Pinadayag Kapitulo 1, versikulo 3. Bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya ug bulahan ang magapatalinghog ug magatuman sa naisulat niini kay ang panahon haduol na. Gihisgutan nining bersikulo ang mahitungod sa pagdawat sa mga panalangin. Kung magunahuna ang mga tao og panalangin, kanuna nilang giunahuna ang mga butang nga may kalabutan sa pisikal nga kaayuhan. Gipamulong sa mga taong mahitungod sa mga panalangin nga bahandi. Panalanginan og maayong panglawas, panalanginan og taas nga kinabuhi, panalanginan og daghang mga maayong higala ug maayong nga kahimtang sa katalingban. Apan dili ingon ni ana ang mga panalangin nga gipasabot nining maong bersikulo. Ang panalangin nga gipasabot diri mao ang kinabuhing walay katapusan. Giingon diri nga ang tawo nga magabasa ug magapatalinghog nining mga pulong sa panagna ug magatipig nining mga butanga nga gisulat niini mao ang bulahan. Gusto nako ibalhin karon ang atong pagtuon sa hamubo lang sa libro sa bugna. Samtang gitun-an nato kining libro sa bugna, una sa tanan basahon ug paminaw nato ang mga pulong nining maong panagna. Mahimo nato kining duha, samtang nagbasa kita ug maminaw niini. Unya giingon usab nga ang mga magatuman sa nahisulat niini. Dili nako masulti kung unsaon ninyo pagtuman ang matag usa ka mga butang nga nahasulat nining maong tagna. Kining tanan nagdepende ra nimo. Mabasa nato tanan kining mga pulong ug magdungan kita sa pagpatalinghog nining mga pulong. Apan sa pag-abot sa pagtuman niini, naara sa matag usa kaninyo kung dawaton ba ninyo ang inyong nadungog o isalikway kini. Sa libro sa bugna, adunay daghang mga bahin nga lisod sabton sa mga tao. Ang libro gisulat ni Apostol Juan, nga usa sa mga gipiling disipulo ni Hesus aron makauban niya samtang gibuhat niya ang iyang trabaho dinhi sa yuta. Sa ulahi, gipapuyo si Juan sa isla sa Patmos, ug didto niya nadawat kining panan-awon samtang siya nagampo. Nahimutang ang isla sa Patmos sa Aegean Sea ug sakop na karon sa Greece. Apan sa pagkatinuod duol kini sa kinatibuk ang yuta sa Turkes. Ana kini sa kasadpang bahin sa siyudad sa Turkes sa Seljuk, ang modernong pangalan sa karaang siyudad sa Efeso. Ang Efeso mao ang lugar sa simbahan diin nagsulat si Pablo sa iyang sulat alang sa mga taga-Efeso. Lagmit moabot og 2 ka oras sa paglayag sa Aegean Sea padulong sa isla sa Patmos gikan sa Seljuk. Nadawat ni Juan kining pagpadayag sa dihang siya gipapuyo sa isla sa Patmos. Samtang nagampo siya sa adlawng igpapahulay. Gusto na kong tan-awon ang gisulti ni Juan aron mapamatud-an kung tinuod ba o dili ang iyang mga pulong. Natun-an na nato ang ubang bahin sa Biblia ubos sa uluhan nga ang Biblia tinuod. Busa karon atong ablihon ang libro sa bugna aron mapamatud-an kung unsa gayud ka tinuod ang mga pulong nga nahisulat niini. Ang atong mga pagtuon naguluhan og ang Biblia tinuod nga nagdala kanato sa nagkalainlaing direksyon. Gitanaw na nato ang hilisgutan sa pagbuhat og panghimatuod nga gibuhat sa Dios kining kalibutan. Gisusin na nato ang nagkalainlaing teksto gikan sa siyentipikong pananaw ug nakita nato kung giunsa nga naggamit kining mga hitabo sa tinuod nga mga hitabo ug kahimtang sa atong kalibutan kaniadto og karon. Sa kinatibuk-an, ang libro sa bugna mao ang usa ka bahin sa Biblia nga gilikayan basahon sa mga tao. Tungod kay bisan basahon nila dili pagayod nila masabtan kung unsa ang buot ipasabot niini. Og tingali daghang mga paghubad ang gihimo niining maong libro kaysa ubang libro dinhi sa kalibutan.
Kung tan-aw ninyo kining nagkadaiya nga paghubad, bisan pa mahibaluan ninyo nga gamay lang ang sumbanan sa tinuod nga ebidensya. Sa kinadaghanang sitwasyon, gitagaan og paghubad sa mga tawo kining libro tungod kay gusto lang nila ug makita nga daghan ang sayop nga pagsabot. Nagsilbing pasiuna ang Bugna Kapitulo 1 ug naghisgot usab ang Kapitulo 2, 3 ug 4 mahitungod sa 7 ka mga iglesia. Unya ang Kapitulo 5 ngadto sa 19 naghisgot mahitungod sa panahon sa kasakitan. So moabot sa kalibutan ang panahon sa makalilisang nga kasakitan. Ug niining mga kapitulo ang tagna mahitungod sa kapanahonan. Ug sa Kapitulo 20 naghisgot sa panahon sa 1,000 ka tuig nga gingharian. Sa kinatibuk-an nagpasabot nga milenyo. Sa katapusan, gihisgutan sa Kapitulo 21 ug 22 ang mahitungod sa walay katapusan nga gingharian sa langit. Sa ingon niini, pwedeng tungaon ang libro sa Bugna sa 5 ka bahin lang. Apan alang kanato karon, ang pinakaimportante niini mao ang ikatulong bahin, mga Kapitulo 5 hangtod sa 19 nga naghisgot sa kasakitan. Sa ako nang giingon, gihisgutan sa Kapitulo 2 ug 3 ang mahitungod sa 7 ka iglesia ug labaw na ang makasaysayong kamatuoran mahitungod nining mga iglesia. Ang mga iglesia nga gihulagway nining mga kapitulo mao ang 7 ka mga makasaysayong iglesia. Ang ngalan nining mga iglesia mao ang ngalan sa 7 ka mga lugar nga makita paingon sa kasadpan sa Turkey. Apan sa samang panahon kining 7 ka mga iglesia nagpasabot sa 7 ka mga panahon ni adtong milabay nga 2,000 ka tuig sa iglesia sa Hentel. Makita gayod ang dagan sa kasaysayan ang 7 ka mga panahon tukma sa gitagna dire. Atong tan-awon karon ang Pinadayag Kapitulo 5. Pinadayag Kapitulo 5 akong basahon gikan sa bersikulo 1. Og nakita ko sa tuong kamot niadtong naglingkod sa trono ang usa ka basahong linukot nga may sinulat diha sa sulod ug sa likod niini nga minarkahan og 7 ka timre. Og nakita ko ang usa ka kusgan nga manulunda nga nagapahibalo pinaagi sa makusog nga tingog nga nagaingon, kinsa ba ang takos sa pag-abli sa basahong linukot o sa pagtangtang sa mga timre niini? O walay mausa sa langit o sa yuta o sa ilalom sa yuta nga arang makaabli sa basahong linukot o sa pagtan-aw sa sulod niini. Og ako mihilak sa makusog kay walay bisan kinsa nga nakaplagan nga takos sa pag-abli niini o sa pagtan-aw sa sulod niini. Unya, usa sa mga ansyano miingon kanako, ayaw paghilak, tan-awan nagmadaugon ang leon sa banay ni Juda, ang gamot ni David, nga tungod ni ana makahimo siya sa pag-abli sa basahong linukot ug sa 7 ka mga timre niini. Ug diha sa kinatong-an sa trono ug sa 4 ka mga buhing binuhat ug taliwala sa mga ansyano, nakita ko ang usa ka kordero nga nagtindog nga daw gipatay, nga may 7 ka sungay ug 7 ka mata, nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa tibuok nga yuta. Ug siya miadto ug iyang gikuha ang basahong linukot gikan sa tuong kamot niadtong naglingkod sa trono. Taman lang usa dire ang atong basahon karon. Wala ko'y plano nga susihon kini nga bahin sa detalye kada bersikulo. Nagplano lang ko sa pagtanaw sa unod kung unsa ang giingon dire. Dire ang usa ni adtong naglingkod sa trono mao ang Dios. Dinhi sa Bugna gipakita kay Juan ang hulagway sa langit. Gipadayag kaniya ang mahimayaong talan-awon. Adunay trono ang lingkuran sa hari. O adunay usa nga naglingkod sa trono. Ang usa nga nagalingkod sa trono adunay basahon sa iyang tuong kamot. Nagkupot siya og basahon ug adunay nakasulat sa tanang bahin sa basahon. Giingon diri nga may sinulat diha sa sulod ug sa likod niini. Giingon usab diri nga ang maong basahon nga minarkahan og 7 ka timre. Murag pareho ang mga patik nga gigamit sa mga hamiling tawo kaniadto sa dihang migamit sila og wak sa pagpatik sa mga dokumento. Ug markahan nila og personal nila nga selyo o sa singsing tungod kay gipatikan ang basahon nga sama niini walay makaabri niini. Karon tan-awa ang bersikulo 2. Og nakita ko ang usa ka kusgan nga manulunda nga nagapahibalo pinaagi sa makusog nga tingog nga nagaingon,
Kinsa ba ang takos sa pag-abli sa basahong linukot o sa pagtangtang sa mga timbre niini? O walay mausa sa langit o sa yuta o sa ilalom sa yuta nga arang makaabli sa basahong linukot o sa pagtan-aw sa sulod niini. Gitinguha nga mahibaluan ni Apostol Juan kung unsa ang nasulat sa basahon. Nasayod siya nga may sulod kini nga importante kaayo nga butang ug kinahanglan nga ipadayag ang sulod niini. Apan walay bisan usa nga makahimo sa pag-abli sa basahon. Busa giingon dire nga mihilak si Juan sa hilabihan. Nganong ingon niini man ang tubag niya. Sa walay pagduha-duhan, nasayod siya nga adunay dako nga sekreto sa sulod niining basahon. Nasayod siya nga may sulod kini nga importante kaayo nga kamatuoran. Apan bisan pa nakahibalo siya nga importante ang ipadayag kaniya, wala siya masayod kung unsa gayod kini nga kamatuoran, kini nga sekreto. Busa mihilak siya tungod kay nasayod siya kung unsa ka importante ang sulod sa maong basahon ug gusto niya nga mahibaluan kung unsa ang giingon niini. Karon tan-awa ang bersikulo 5. Unya, usa sa mga ansyano miingon kanako, ayaw paghilak. Tan-awa nagmadaugon ang leon sa banay ni Juda, ang gamot ni David, nga tungod ni ana makahimo siya sa pag-abli sa basahong linukot ug sa 7 ka mga timbre niini. Sa laing mga pulong, wala bisan usa gawas sa mananaog. Ang usa nga nakadaog batok kang Satanas ug ang kadaugan sa tibuok kalibutan. Walay usa apan ang mananaog maoy makahimo sa pag-abli sa basahon. Ug usa lang ang mananaog. Ang usa nga gipasabot dire ingon nga ang gamot ni David mao kini si Hesukristo. Nag-ingon ang mga katigulangan kay Juan nga si Hesukristo mao ang mananaog ug busa mahimo niya nga bungkagon ang 7 ka mga patik ug ablihon ang basahon. Karon tan-awa ang bersikulo 6. Ug diha sa kinatung-an sa trono ug sa 4 ka mga buhing binuhat ug taliwala sa mga ansyano, nakita ko ang usa ka kordero nga nagtindog nga daw gipatay, nga may 7 ka sungay ug 7 ka mata, nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa tibuok nga yuta. Giingon diri nga diha sa taliwala nining langitnong talan-awon adunay nagatindog nga kordero. Kining kordero nagpasabot kang Hesus. Tingali masabtan ninyo sa ulahi kung nganong si Hesukristo ang gipasabot ingon nga kordero. Unya sa bersikulo 7, giingon nga ang kordero ug siya miadto ug iyang gikuha ang basahong linukot gikan sa tuong kamot niadtong naglingkod sa trono. Miabot ang kordero ug gikuha ang basahon ug gisugdan pagbungkag ang mga patik, gisugdan niya nga ipadayag ang mga nahasulat sa basahon. Apan nganong gisulat kining tanan dire? Nganong gihisgutan man ang mahitungod sa pag-abli sa basahon? Nganong nasulat man kini dire? Unsa man ang kahulugan nining 5 nga kapitulo sa pinadayag? Kung mahibaluan nimo ang kahulugan sa pinadayag kapitulo 5, makita nimo nga sayon ra kaayo sabton ang mga sumusunod nga kapitulo sa pinadayag. Sa ato pa gikan sa kapitulo 6 pataas. Ang hinungdan kung nganong kadaghanan sa mga tao dili makasabot sa libro sa pinadayag sa dihang magbasa sila niini tungod kay wala sila mahibalo nga dire sa 5 nga kapitulo makita ang Yahweh. Ana sa kapitulo 5 ang Yahweh. Kung ang tao dili makakita nining maong Yahweh, dili niya masulbad ang gipadayag. Busa kung masabtan nato nga klaro ang 5 nga kapitulo, masabtan nato ang tibuok pinadayag. Magbutang og timaan dire sa kapitulo 5. Og atong tan-awon karon ang daang tugon. Levitico kapitulo 25. Mao kini ang ikatulong libro sa daang tugon. Genesis, Exodo, Levitico kapitulo 25. Akong basahon gikan sa bersikulo 23. Og ang yuta dili igabaligya nga sa walay katapusan, kay ang yuta ako man. Kay kamo mga lumalangyaw ug mga dumuluong uban kanako.
ug sa tanan nga yuta nga inyong kaugalingon maghatag kamo sa paglukat sa yuta. Kung ang imong igsuon mahimong kabos ug magabaligya og diyutay niadtong iya na nga kaugalingong yuta, nan muanha ang iyang labing duol nga kabanayan ug pagalukaton niya ang gibaligya sa iyang igsuon. Ug kung ang tawo walay usa nga maglukat niya na ug mamahimo siya nga adunahan ug makakaplag siya og igo nga sa iyang paglakat ni ana, nan pagaisipon niya ang mga tuig sa paghibaligya ni ana ug ipauli niya ang kapin ngadto sa tawo nga iyang gibaligyaan ug magauli siya ngadto sa iyang kaugalingong yuta. Apan kung siya dili makaabot sa igo aron kini maulian niya sa pagpalit, nan ang iyang gibaligya mahabilin sa kamot sa magpapalit, niini hangtod sa tuig sa tinghugyaw ug sa tinghugyaw kini mahigawas kaniya ug siya mo pa uli ngadto sa iyang kaugalingong yuta. Unsa man ang gipasabot nining tanan? Dugay na kaayo nga panahon ng milabay, nang gawas ang mga Israelihanon gikan sa Ehipto ug human sa taas nga panaw sa kamingawan, naabot nila ang yuta sa Kanaan. Sa sinugdan si Moses ang nangulo sa mga Israelihanon ug unya sa diyang siya namatay, si Joshua ang mipuli sa pagpangulo sa mga Israelihanon aron sila ang makapanag-iya sa yuta sa Kanaan. Sa ako nang giingon kaniadto, pagsulod sa mga Israelihanon sa yuta sa Kanaan, adunay 7 ka mga tribo nga namuyo na didto. Labot pa sa mga Filistihanon, adunay 7 pa ka mga tribo nga nagpuyo sa yuta sa Kanaan ni adtong panahon. Apan misulod ang mga Israelihanon sa yuta ug gipanag-iyahan nila kini. Niadtong panahon adunay 12 ka tribo ang mga Israelihanon, busa gitunga sa 12 ka mga bahin ang yuta, usa sa matag tribo. Human niana gitunga pod ang matag usa ka bahin o gibahin-bahin ang ginagmay nga bahin sa matag pamilya nga naa sa tribo. Human magpuyo sa yuta sa makadyot lamang, kung pananglitan adunay usa ka tawo nga kabus kaayo ug busa kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang yuta. Kinahanglan nga iya kining ibaligya sa usa sa pinakaduol niya nga parente. Kung walay usa sa duol niya nga mga parente nga mopalit sa yuta, kini ibaligya sa sumunod niya nga kaliwatan. Mao kini ang sistema nga gisunod nila kaniadto. Apan bisan human mabaligya ang yuta sa maong paagi, dili kini permanente nga pagbaligya. Mapanag-iya lang sa nagpalit ang yuta sulod sa 50 ka mga tuig. Human nining panahon na ibalik na ang yuta sa tinuod nga tag-iya. Human sa 50 ka tuig ang yuta iuli sa tinuod nga tag-iya. Busa ang 50 ka tuig gitawag ingon nga tuig sa Jubilee. Sa Israel adunay pista o pangilin nga gitawag ingon nga tuig sa Jubilee. Ang tuig sa Jubilee mao ang tuig nga diin mabalik ang yuta sa tao human sa 50 ka mga tuig nga gipanag-iya sa usa ka tawo. Bisan karon namalik na ang mga Hudiyo sa Israel gikan sa tanang dapit sa kalibutan. Bisan karon sa kalihukang kibots ug Muschav, adunay mga grupo sa mga tawo nga nanghulam og mga bahin sa yuta gikan sa gobyerno. Apan niini nga bahin usab, aduna lang sila'y katungod nga makapanag-iya sa yuta sulod sa 50 ka mga tuig. Giulaman nila ang yuta sa gobyerno sulod sa 50 ka tuig. Sulod niya ng panahon na giugmad nila kini, apan pagkahuman sa 50 ka tuig, mapanag-iya pagbalik sa gobyerno ang yuta. Nagikan kini nga laraw sa sistema nga gigamit dugay na nga panahon ang milabay aron madumalaan ang pagpalit ug pagbaligya sa yuta. Busa, unsa man ang nahitabo sa dihang nabaligya sa mga Israelihanon ang yuta? Kung mopalit o magbaligya kita og yuta karon, ang sulat kasabutan sa pagpalit sa laing pulong mao ang kontrata. Kinahanglan buhaton, gipahayag nining kontrata ang lugar o ang kadak-on sa yuta nga gihisgutan, kinsa ang nagbaligya sa yuta o kinsa ang gibaligyaan, pila ang gibayad sa yuta o uban pa. Unya magbayad na og adunay mga saksi nga pagpamatuod sa pagbaligya pinagi sa pagbutang sa ilang mga pirma. Ing-ani pagbuhat ang mga sulat kasabutan o ang mga kontrata. Unya kung natapos na ang panahon sa pagpaabang, ipagawas ang sulat kasabutan ug susihon. Adto ta karon sa libro sa Jeremias kapitulo 32.
ana kini sa daang tugon, paingon sa katapusan sa daang tugon. Jeremias Kapitulo 32, akong basahon gikan sa versikulo 6. Og si Jeremias miingon, ang pulong ni Jehova midangat kanako nga nagaingon, ania karon si Hanamel ang anak nga lalaki ni Salom nga imong uyuan muanhi kanimo nga magaingon, palita ang akong uma nga naa sa Anatos kay ang katungod sa paglukat imo man aron sa pagpalit niini. Tungod niini si Hanamel ang anak nga lalaki sa akong uyuan mianhi kanako sa sawang sa bilangguan sumala sa pulong ni Jehova. Ug miingon kanako, palita ang akong uma, nangamuyo ako kanimo, nga anaa sa Anatos, nga anaa sa yuta ni Benjamin. Kay ang katungod sa pagpanunod imo man, ug ang paglukat imo, palita ka na alang sa imong kaugalingon. Unya ako nahibalo nga kinimo ang pulong ni Jehova. Ug gipalit ko ang uma nga diha sa Anatos kang Hanamel ang anak nga lalaki sa akong uyuan, ug gitimbang kaniya ang salapi bisan ang napulo og 7 ka mga siklo nga salapi. Ug gitiman-an ko ang kalig-unan sa pagpalit ug gipatikan kini. Ug nagpatawag ako og mga saksi ug gitimbang ko kaniya ang salapi diha sa mga timbangan. Busa gikuha ko ang kalig-unan sa pagpalit, ang duruha lakip kadtong gipatikan subay sa balaod ug sa batasan ug kadtong binuksan. Ug gihatag ko ang kalig-unan sa pagpalit ngadto kang Barok ang anak nga lalaki ni Nerias, ang anak nga lalaki ni Maasias, tinambungan ni Hanamel ang anak nga lalaki sa akong uyuan, ug diha sa atubangan sa mga saksi nga mingtimaan sa kalig-unan sa pagpalit sa atubangan sa tanang mga Hudiyo nga nanaglingkod sa sawang sa bilangguan. Og akong gisugo si Barok sa atubangan nila sa pag-ingon, mao kini ang giingon ni Jehova sa mga panon, ang Dios sa Israel, kuhaa kining mga kaligunan, kining kaligunan sa pagpalit nga gipatikan, o kining kaligunan nga binuksan, og ibutang sila sa sudlanan nga yuta, aron mulungtad sila sa daghang mga adlaw. Kay mao kini ang giingon ni Jehova sa mga panon, ang Dios sa Israel, mga balay og kaumahan og kaparasan mapalit na usab dinhi nining yutaa. Naabot ang pulong sa Dios sa manalagna nga si Jeremias nga nag-ingon, ngang iyang ig-agaw giingon nga anak sa iyang uyuan, pwedeng ig-agaw niya ang anak sa iyang uyuan, di ba? Muduol kang Jeremias ang iyang igagaw og ihangyo kaniya nga paliton ang iyang umahan. Gisugo sa Dios si Jeremias nga musugot sa pagpalit sa umahan. Unya ang igagaw ni Jeremias nga si Hanamel miadto gayod kang Jeremias aron hangyoon siya nga paliton ang iyang umahan. Gihangyo ni Hanamel si Jeremias nga paliton ang yuta sanglit aduna siya katungod sa panulundon. Ug human niini misunod ang katin-awan sa paagi sa pagpalit sa yuta. Tan-aw nato ang paagi karon samtang basahon nato gikan sa bersikulo 10. O gitiman-an ko ang kaligunan sa pagpalit o gipatikan kini. Og nagpatawag ako og mga saksi o gitimbang ko kaniya ang salapi diha sa mga timbangan. Busa gikuha ko ang kaligunan sa pagpalit, ang duruha lakip kadtong gipatikan subay sa balaod og sa batasan og kadtong binuksan. O gihatag ko ang kaligunan sa pagpalit ngadto kang Barok ang anak nga lalaki ni Nerias. Ang anak nga lalaki ni Maasias tinambungan ni Hanamel ang anak nga lalaki sa akong uyuan. Og diha sa atubangan sa mga saksi nga mingtimaan sa kaligunan sa pagpalit sa atubangan sa tanang mga Hudiyo nga nanaglingkod sa sawang sa bilangguan. Murag si Barok ang tao nga adunay gibuhat nga ubang matang sa trabaho sulod sa templo. Gipatikan ang usa ka kopya sa sulat kasabutan o gitipigan sa templo. Kung sa katapusan ang igagaw ni Jeremias nga si Hanamel adunay kwarta og paliton pagbalik ang umahan, kinahanglan niya nga dalhon ang walay patik nga kopya sa sulat kasabutan aron susihon. Susihon ang iyang kopya nga sulat kasabutan ug unya kuhaon aron itandi sa gipatikan nga kopya sa sulod sa templo. Hinumdumi ninyo nga gibaligya ang yuta sulod sa 50 ka tuig. Kung mulapas na sa 20 ka tuig sukad sa una nga pagbaligya sa yuta, bayaran lang sa tinuod nga tagiya ang ikatulo ka bahin sa daang presyo aron mabayran ang nabilin nga 30 ka tuig.
Kini ang sistema nga gisunod sa mga Israelihanon. Balikan nato karon ang Bugna Kapitulo 5 ug tan-awon kon unsa ang kalambigitan ni ining mga bahin sa Levitico ug Jeremias nining maong kapitulo. Gitun-an nato kini kung unsa ang nahitabo sa mga kapitulo 2 ug 3 sa Genesis. Sa Genesis Kapitulo 1, atong nabasa giun sa pagbuhat sa Dios kining kalibutan ug human niini iya kining gitugyan sa tao. Nga giingon nga iyang pagmanduan. Nahinumdum ka ba ni ana, dili ba? Gitugyan sa Dios kining kalibutan kang Adan nga giingon nga iyang pagmanduan. Busa natagaan si Adan og hataas nga gahom ug giingnan siya nga iyang pamunuan kining kalibutan ingon nga halili sa Dios. Apan gibaligyan ni Adan kining kalibutan, gihatag ni Adan kining kalibutan sa lain. Gipanghatag niya kini. Atong tan-awon pag-usab ang Biblia ug atong basahon gikan sa Lucas Kapitulo 4, Lucas Kapitulo 4, versikulo 5. Lucas Kapitulo 4, versikulo 5. Lucas Kapitulo 4, versikulo 5. Og sa itaas, gidala siya sa yawa og gipakitaan sa usa ka paglantaw sa tanang gingharian sa kalibutan. Og giingnan siya, kanimo ihatag ko kining tanang kagamhanan og ang ilang kahimayaan kay kini gikatugyan man kanako og igahatag ko kini kang bisan kinsa nga akong kagustuhan. Tan-awa unsa ang giingon diri? Gidala sa yawa si Jesus tingali kini espirituhanon nga panghitabo. Gidala sa yawa si Jesus sa taas nga bukid ug gipakita kaniya ang mga gingharian sa kalibutan. Miingon siya kang Jesus nga nahatag na kining tanan sa iyaha ug ihatag pud niya kang Jesus kung muluhod ug mosimba si Jesus kaniya. Sa Genesis Kapitulo 3, atong mabasa kung giunsa sa yawa pagpamakak ngadto kang iba. Mao nga nailad siya sa pagkaon sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. Tungod ni ana, nailog sa yawa gikan kang Adan ang pinakataas nga kagamhanan. Dire sa Lucas mabasa nato kung giunsa pag-ingon sa yawa nga gitugyan na kaniya kining kalibutan. Gitugyan na sa yawa kining kalibutan. Busa sa diyutay nga panahon, gipanag-iya sa yawa kining kalibutan. Napanag-iya sa yawa kining kalibutan. Apan sa ato nang nakita, ang tumong sa Dios mao ang pagkuha pag-usab sa kalibutan gikan sa yawa. Natun-an na nato kung giunsa pagbuhat sa Dios ang iyang katuyuan sa pagbawi sa kalibutan. Ingon nga lugar diin matuman ang iyang katuyuan, gipili sa Dios ang lugar sa mga Palestino diha sa pinakatunga nga bahin sa kalibutan sumala sa geografiya. Kini ang lugar nga gipili sa Dios ingon nga iyang natad sa panggubatan. Ingnon ta ni ana og dire gipadayag sa Dios ang kasaysayan sa iyang piniling katawhan. Dire gipakatawo si Hesus sa kalibutan og si Hesus mao ang anak sa Dios sapagkat tinuod siya mismo ang Dios. Natawo si Jesus nining maong lugar nga may katungdanan sa pagbawi sa tibuok kalibutan gikan sa kamot ni Satanas. Busa sa tinuod nga kamatuoran ang unang katungdanan ni Jesus mo ang pagbawi sa espiritu sa tao. Nakuha pod sa yawa ang espiritu sa tao ug nagpailalom sa iyang pagmando. Napailalom sa pagmando sa yawa ang espiritu sa mga wala pa naluwas. Busa ang una ug ang pinakahalangdon nga katungdanan mao ang pagpalingkawas sa tanang mga espiritu sa katawhan gikan sa kamot sa yawa. Matuman kining katungdanan kung iwali ang ebanghelyo ug maluwas ang espiritu sa mga tao. Mahitabo lang ang kaluwasan kung mahatag ang usa ka tawo ngadto sa Dios gikan sa yawa. Kung wala na siya napanag-iya sa yawa ug magpanag-iya na siya sa Dios. Mao kini ang pagkahimong anak sa Dios. Mao kini ang pagkatao pag-usab o ang pagkaluwas. Apan ang problema, gidahom sa mga tao nga samtang nagsimba sila ug muingon sila nga mituo sila sa Dios, iya na sila sa Dios. Apan akong ipanghimatuod kanimo, dili gayud kana ang pamaagi. Ang bugtong paagi nga kita masakop sa Dios, mapanag-iya sa Dios,
pinaagi sa tukma nga kasinatian sa pagpakataho pag-usab. Mao kini ang kaluwasan sa espiritu o espirituhanon nga kaluwasan. Diha lang maangkon sa Dios ang tao. Busa una sa tanan, padayon nga nagbuhat ang Dios alang sa pagluwas sa mga espiritu sa katawhan sa milabay nga 2,000 na ka mga tuig. Ug kung moabot na sa katapusan nining 2,000 kapin ka mga tuig, kining panahon na diin naluwas ang mga tao, mubalik pag-usab si Jesus dinhi sa kalibutan. Human niya na kuhaon niya pag-usab ang tibuok kalibutan, bawion niya pag-usab gikan sa yawa, ug mahimong panag-iyahon sa Dios pag-usab. Gibaligya ni Adan kining kalibutan, gibaligya niya sa yawa, apan gipahulagway sa Bugna Kapitulo 5, ang talan-awon sa dihang gibawi ni Hesus ang kalibutan pag-usab. Nabasa nato nga adunay 7 ka mga patik ang basahon. Samtang tagsa-tagsa nga gibuak kining mga patik, gibutyag niini ang pag-abot sa ubang makalilisa nga hitabo sa kalibutan. Bisan karon makita nato mismo sa atong mga mata kini nga mga butang nga mahitabo. Labing hinungdanon kining mga butanga. Balikan nato sa makausa ang libro sa Pinadayag. Pinadayag Kapitulo 5 versikulo 8. Ug sa nakuha na niya ang basahong linukot, ang 4 ka mga buhing binuhat, ug ang kaluhaag 4 ka mga ansyano mihapa sa atubangan sa kordero, nga ang matag-usa kanila nagkupot og alpa, ug sila may mga bulawang panaksan nga napuno sa insinso, nga mao ang mga pag-ampo sa mga balaan. Ug na nag-awit sila sa usa ka bag-ong awit nga nagaingon, takos ikaw sa pagkuha sa basahong linukot ug sa pag-abli sa iyang mga timre. Kay ikaw mauman ang gipatay ug pinaagi sa imong dugo, gilukat mo ang mga tao alang sa Dios, gikan sa tanang kabanayan ug pinulungan ug katawhan ug kanasuran. O gihimo mo sila nga usa ka gingharian ug mga saserdote ngadto sa atong Dios, ug sila magahari sa ibabaw sa yuta. Tan-awa kun unsa ang giingon dire. Hinumdumi nga ang kordero mao si Hesus. Sa dihang gikuha sa kordero nga si Hesus, ang basahon gikan sa usa nga nagalingkod sa trono, adunay talagsaon nga nahitabo. Atong tan-awon unsa ang nahitabo. Giingon diri nga sila nanganta og bag-ong awit. O giingon nga adunay kaluhaan og 4 ka mga ansyano nga nagalingkod libot sa trono sa Dios. Ang 4 nga buhing binuhat ug ang kaluhaan og 4 ka mga ansyano nagsugod pagkanta sa bag-ong awit. Nagsugod sila sa pagkanta. Ug unsa ang unod sa ilang gipangkanta? Giingon nga si Jesucristo ang anak sa Dios ang nakadaog sa kadaugan ug tungod niini takos siya sa pagbuklad sa mga silyo. Samtang ang silyo nahubad na ug ang basahon na buklad na, usa ka lanog nga kanta sa kalipay ang nadungog gikan sa langit. Usa ka lanog nga kanta sa kalipay nadungog gikan sa langit. Karon tan-awa ang bersikulo 11. Bersikulo 11. Unya mitan-aw ako og diha sa libot sa trono og sa mga buhing binuhat og sa mga ansyano, nabati ko ang tingog sa daghang mga manulunda nga ang gidaghanon kapid-an ka mga kapid-an og libo ka mga linibo. Nga na nag-ingon sa makusog nga tingog, ang kordero nga gipatay takos sa pagdawat og gahom og kadato og kinaadman og kusog og kadungganan og himaya og pagdalay. Apan dili lang ang 4 ka mga binuhat nga buhi ug ang kaluhaan ug 4 ka mga ansyano ang nanganta. Napulo ka libo kapilo, tag napulo ka libo ug mga linibo ka mga linibo nga mga manulunda ang nanag-awit sa ilang maanindot nga mga tingog, ug mao kini ang mga pulong sa ilang awit. Ang kordero nga gipatay takos sa pagdawat og gahom og kadato og kinaadman og kusog og kadungganan og himaya og pagdalay. Karon tan-awa ang bersikulo 13. Ug nadungog ko ang tanang binuhat nga naa sa langit ug sa yuta ug sa ilalom sa yuta ug anaa sa dagat ug ang tanang diha niini nga nag-ingon, ngadto kaniya nga nagalingkod sa trono ug ngadto sa kordero ang pagdalayg ug ang kadungganan ug ang himaya ug ang gahom hangtod sa kahangturan. Ug ang 4 ka mga buhing binuhat na nag-ingon, Amen!
ug ang mga ansyano mihapa ug na nagsimba. Giingon nga ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta na nag-awit niining maong awit. Ug nadungog ko ang tanang binuhat nga anaa sa langit ug sa yuta ug sa ilalom sa yuta ug anaa sa dagat ug ang tanang diha niini nga nag-ingon. Matag binuhat, unsaon man pag-awit sa tanan nga mga binuhat? Makaingon ikaw nga mukanta ang mga langgam. Nagpiyak-piyak sila ug makaingon kita nga sila nagkanta. Apan giingon diri nga mikanta usab ang isda sa dagat. Sapagkat tinuod na nag-awit ang tanang binuhat, nganong na nag-awit silang tanan, na nag-awit sila tungod kay natapos na ang panahon sa ilang pag-antos sa kamot sa yawa. Ug karon hingpit nga gawasno na sila. Busa nanganta sila sa awit sa kagawasan. Butangi kini ninyo og marka dire og adto kita sa mga taga Roma kapitulo 8. Mga taga Roma kapitulo 8 bersikulo 19. Ana kini sa bag-ong tugon. Mga taga Roma kapitulo 8 bersikulo 19. Kay ang tibuok kabuhatan nagapaabot nga mahinamon sa pagkapinadayag sa mga anak sa Dios. Kay ang kabuhatan na ilalom sa kakawangan dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini, kundi tungod sa pagbuot niya nga mao ang nagpahimutang niini diha uban sa paglaom. Kay ang kabuhatan ipahigawas ra unya gikan sa kaulipnan sa pagkadunot og makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nahibalo kita nga ang tibuok kabuhatan na nagduyog sa pag-agulo sa pagbati hangtod karon ug dili lamang ang kabuhatan ra kundi kita gayud usab nga mga nagpakabaton sa unang mga bunga sa espiritu nagaagulo sa sulod nato samtang nagapaabot kita nga mahinamon nga pagasugupon ingon nga mga anak nga mao ang pagtubos sa atong mga lawas. Giingon diri nga nasakop ang mga binuhat sa pagkawalay kapuslanan. Giingon usab diri nga ang mga binuhat na himong ulipon sa pagkadunot. O giingon diri nga na nag-agulo ang tanang binuhat ug naghago nga adunay kalisod nga nagauban hangtod karon. Tan-awa kini, si Adan mao ang tinuod nga magtutudlo og agalon niining kalibutan. Sa pagkatinuod, ang Dios gayod mao ang magdumala, apan gitugyan sa Dios kang Adan ang tanan nga anaan nining kalibutan o giingnan siya nga dumalaan kining tanan isip halili sa Dios. Apan nausab ang pagkupot nining posisyon ingon nga Ginoo og agalon og nakontrol sa yawa ang tibuok kalibutan. Busa gihulagway ang tibuok binuhat nga nahimong ulipon sa kadunoton og giingon nga nag-agulo kini og nag-antos. Karon mo balik kita sa Genesis kapitulo 3. Genesis kapitulo 3. Kapitulo 3 bersikulo 17. Genesis kapitulo 3 bersikulo 17. Og miingon siya kang Adam, tungod kay gipatilinghugan mo ang tingog sa imong asawa og nagkaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo sa pag-ingon, dili ka magkaon niini, tinunglo ang yuta tungod kanimo. Pinaagi sa kahago magakaon ka gikan niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Kini magapaturok usab kanimo og mga sampinit og mga kadyapa og magakaon ka sa mga hilamon sa kapatagan, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay abog ka, og sa abog ikaw mopauli. Tan-awa unsa ang giingon dire. Sa sinugdanan, gibuhat si Adan gikan usab sa abog sa yuta. Mao kini nga Adan diin gihatag sa Dios ang katungod sa pagdumala sa kalibutan. Apan tungod sa pagkaon ni Adan sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan, gitunglo ang yuta. Wala kini magpasabot nga ang yuta lang ang tinunglo, tungod kay gibuhat gikan sa yuta ang tao, tinunglo usab ang lawas sa tao. Tinunglo ang tanang mananap, sapagkat tinuod ang tanang binuhat na pailalom ni ining tunglo. Gipasabot niini nga napailalom sila tanan sa kontrol sa yawa.
ug nakita ang mga sangputanan niini sa pagtan-aw diha sa natural nga kalibutan. Tinuod gayod nga nindot ang bag-ong piso sa manok. Samtang nakakita ikaw og ingon ni anak kagamay nga binuhat, makabati ka nga gusto nimo kining hikapon. Gusto nimong buhion, matahom gayod kaayo. Apan kung makita nimo ang patay nga piso nga nag-uraray sa tugkaran nga nagbuyod ang mga tiil ug mga pako, dili na tahom tan-awon, sapagkat tinuod dili na ninyo pagatan-awon. Sama gihapon kini sa mga bulak, malaya ug mamatay gihapon bisan pa ang pinakanindot nga mga bulak. Wala na tingali maot pa kay sa laos nga bulak. Mao kini ang gipasabot sa dihang giingon sa Biblia nga naulipon sa pagkadunot ug nagaagulo ug nagaanto sa kalisod ang tanang binuhat. Kung manlakaw kita sa bukid o sa mga park ug mutan-aw sa mga bulak sa palibot, nindot kaayo tan-awon sila. Apan gikan sa anino sa punuan ni adtong mga bulak, madungog ang hilak sa kaguol. Ugaling may bitin nga nakadakop og baki o ubang manunukob nga nakadakop og tukbunon, dili ing anak kanindot og malinawon sama sa makita. Sa samang paagi, tingali nindot tan-awon sa gawas ang atong kalibutan. Apan sa pagkatinuod lang, miagi na kini sa pagkadunot. Unsa man nga matang sa kalibutan nga atong gipuy-an karon. Salamat sa kahugawan, sa hinay-hinay na abot na kanato ang panahon diin wala nay limpyo nga tubig nga mainom ug presko nga hangin nga mahanggab. Hinay-hinay na nga naguba ang ozone layer ug sigurado ako nga nakahibalo kamo kung unsa ang may tabo agig sang putanan niini. Kung hingpit nga madaot ang ozone layer, mamatay ang tanang mga tanom ug mga mananap tungod sa ultraviolet rays nga gikan sa adlaw. Nakasaksi na kita og daghan gayud kaayo nga masakiton tungod sa kanser sa panit. Samtang hinay-hinay nga nadaot ang ozone layer, nagtampo kini sa hinay-hinay nga pagkatigulang sa kalibutan sa kinatibuk-an. Baliktad ang kahimtang nining kalibutan. Naulipon sa pagkadunot kini nga kalibutan tungod kay nahulog kini sa kontrol ni Satanas. Napailalom kini sa kontrol ni Satanas. Tungod ni ana, gisugdan usa sa Dios ang pagbawi sa espiritu sa mga tao. Kung makumpleto na ang numero sa mga tao nga maluwas, mubalik pag-usab din ni sayuta si Hesus og palayason si Satanas og mabalik na pag-usab sa Dios ang tibuok nga kinaiyahan sa kalibutan. Kung mahitabo kana sama sa atong gibasa kaganiha sa Bugna kapitulo 5, manag-awit og awit sa kalipay ang tanang binuhat sa langit og sayuta. Tingali kahibulungan paminawon nga nanag-awit ang tanan sa awit sa kalipay. Kung lugwayan nato pag-ayo ang atong mga hunahuna bahin niini, kinahanglan nga ang tibuok kalibutan malakip niini og makaturunganon nga hunahuna nga wala nag-awit ang mga bituon og mga planeta. Apan sa ilang kaugalingong paagi gibuhat gayud nila. Gisgutan sa Biblia ang mga bituon nga nanag-awit og pagdaig sa Dios. Unsaon man pagkanta og pagdaig sa Dios ang mga bituon? Nakahibalo ako kung unsa ang ipasabot niini. Busa naglawom ako nga maminaw kamo samtang magsaysay ako niini. Pipila ka mga tuig ang milabay, samtang nag-usisa ako sa nawalang adlaw nga gipasabot sa Josue kapitulo 10, mibisita ko sa Goddard Space Center sa Greenbelt, Maryland sa United States. Samtang didto ako, nakahigayon ako sa pagpaminaw sa kasetip nga gihimo sa ubang Amerikano nga astronauts. Girikol nila ang tingog sa kalibutan gikan sa ilang space shuttle gawa sa kahanginan sa kalibutan, samtang gisubay nini ang iyang orbital path ug nagtuyok sa iyang akses. Dili nato madungog ang tingog nga gibuhat sa kalibutan sa pagkakaron samtang gatuyok kini og nagpanaw sa kawanangan, apan sa pagkatinuod nagbuhat kini og dili katuuhan nga tingog sa kasaba. Nagtuyok ang bala sa pusel samtang naglupad kini sa hangin, dili ba? Og nagbuhat kini og tingog samtang kini naglupad. Naghimo usab og katingalahan nga tingog ang atong kalibutan samtang nagtuyok kini og nagdugang pa kini sa tingog nga gihimo niya samtang gatuyok kini sa iyang orbital path. Busa, ngano nga dili man nato madungog kini nga kasaba? Kinahanglan nato nga hinumduman nga adunay utlanan ang maabot sa atong pagdungog. Makadungog lang kita og tingog sa makabot lang sa frequency. Wala ko makaibalo sa insakto nga mga numero, apan wala kitay madungog nga bisan unsa sa ibabaw o sa ubos sa mga frequency.
Naghimo og dagko nga tingog ang atong kalibutan samtang nagliho kini. Apan dili na maabot sa atong pandungog kadto nga tingog. Kung madungog tingali nato ang pagtuyok sa kalibutan, mamatay kitang tanan sa kasaba. Busa kinahanglang mapasalamaton kita nga dili nato madungog ang tingog. Apan karon nga gisusi na sa mga tawo ang kawanangan, na record na niya ang tingog sa pagtuyok sa kalibutan. Mao kana ang matang sa tingog nga nadungog nako sa tape. Pamalandungan nato kini sa makadyot. Adunay tingog nga gihimo sa kalibutan samtang nagpanaw kini subay sa iyang alagianan. Apan nagkalain-lain ang agianan nga orbit sa ubang mga planeta. Adunay kaugalingong orbit nga alagianan ang tagsa-tagsa ka heavenly bodies. Huna-huna lang ang huni nga gihimo kung gitipon ang ubang mga tingog nga nagagikan sa mga bituon ug mga planeta. Kahibulungan gayod ang Dios. Naminaw malagmit ang Dios nining mga huni sa kalibutan bisan karon. Busa giingon kanato sa Biblia nga nagkanta og mga pagdaig ang mga bituon. Sa umaabot, kung gawas no na ang kalibutan, kung ang tanan nga ana sa kalibutan makalingkawas na gikan sa kamot ni Satanas, muduyog ang tanan nga mga binuhat nining makusog nga kanta og ibutyag ang kamatuoran nga gawas no na sila. Gawas no na ang tanan nga ana sa kalibutan. Sa akong panghunahuna, kadaghanan sa mga kabatan-unan wala gayud makahibalo kung unsa ang buot ipasabot sa pagkagawas nun. Wala gayud ako makatulog ni atong gabi nga gawas nun na ang Korea gikan sa mga Hapon. Ni atong panahona nagpuyo ako sa kaumahan, nakadawat ako og tawag gikan sa layo nga nag-ingon nga gawas nun na kami. Ug sa dihang nadungog ko kini migawas ako ug gisultihan ko ang tanan. Miadto ako sa matag baryo nga nagasinggit sa balita nga nagaingon gawas no nakita karon tungod niana nagmata ko sa tibuok nga gabi ug wala makatulog, nalipay kaayo ako. Gipasabot ang ingon ni ana nga panahon sa Bugna Kapitulo 5 nga magawas no nagayod ang tibuok kalibutan. Kung mahitabo kining dili katuuhan nga hitabo, una-una lang ninyo ang matunog nga awit sa kalipay nga mulanog sa kalibutan. Apan adunay usa ka importante nga butang nga kinahanglan hinumduman dire, ug mao nga kinahanglan magawas nun una ang inyong kasing-kasing. Sa imong kasing-kasing, kinahanglan makagawas ikaw gikan sa imong sala, gikan sa imong kagul-anan, ug gikan sa kamatayon. Kinahanglan makagawas ka na karon. Ang kagawasan sa imong konsensya, kagawasan sa reliyon, kagawasan sa imong kinabuhi. Kung mataw kamo sa ikaduha nga higayon, makaplagan nimo ang hingpit nga kagawasan. Kung sa niini nga pamaagi kamo makagawas, mapasalamaton kamo sa inyong kasing-kasing ug manag-awit kamo og mga pagdaig sa Dios isip usa ka tawo nga nakahibalo sa paghimo niini. Kinahanglan masinati ninyo ang kagawasan sa inyong kasing-kasing aron makahibalo kamo kung unsa ang tinuod nga kagawasan ug makaingon kamo nga kini di ay ang kagawasan. Nakatilaw sa bako niya ang tinuod nga kagawasan. Natural dili tanan makasinati nini nga sama gayod sa akong nasinati. Sa akong bahin, sa hataas nga panahon nag-antos gayod ako sa akong konsensya. Apan halos mabuang ko sa kalipay sa dihang nagawas nun ang akong konsensya. Nagkalanlain ang pasalamat sa tao sa ilang kasing-kasing sa dihang siya maluwas sumala sa kadako sa iyang naagian nga pag-antos tungod sa iyang sala. Kamu usab kinahanglan makahibalo sa kalipay labi na ang kagawasan sa inyong kasing-kasing. Atong tan-awon karon ang Pinadayag Kapitulo 6. Pinadayag Kapitulo 6, versikulo 1. Og nakakita ako sa diha nga ang kordero mibukhad sa usa sa 7 ka mga timre, og nadungog ko ang usa sa 4 ka mga buhing binuhat nga nag-ingon, sa tingog nga daw dalugdog, umari ka. Og nakita ko og tan-awa ang usa ka maputi nga kabayo, og ang nagkabayo nini may pana, og kaniya gihatag ang usa ka purong-purong, og siya milakaw nga nagmadaugon og aron sa pagpanaog.
Tan-awa unsa ang giingon dire. Nahubad ang usa sa mga patik, adunay 7 ka mga patik, o giusa-usa paghubad kining 7 ka mga patik. Giingon dire sa bersikulo 1 nga gihubad sa kordero ang usa sa mga patik, ug unsa ang nahitabo sa dihang gihubad niya kini. Tan-awa ang bersikulo 2. Ug nakita ko, ug tan-awa ang usa ka maputi nga kabayo, ug ang nagkabayo nini may pana, ug kaniya gihatag ang usa ka purong-purong, ug siya milakaw nga nagmadaugon og aron sa pagpanaog. Sa diyang nahubad ang unang patik, adunay nakita nga tawo nga nagasakay sa puting kabayo. Nakita ang tawo nga nagasakay sa maputi nga kabayo. Daghang kami og natan-aw nga mga pelikulang Amerikano sa telebisyon sa Korea. Kasagaran sa mga makasaysayong pelikula, diin nakasakay sa maputi nga kabayo ang pangulo sa mga kasundaluhan. Dire usab gipakita kanato ang tawo nga nagakabayo sa maputi nga kabayo. Og adunay say pana sa iyang kamot, gubat ang gipasabot niining pana. Og giingon nga, og siya milakaw nga nagmadaugon og aron sa pagpanaog. Apan sa katapusan dili siya makadaog. Kinsa kini nga tawo? Usa ka adlaw sa maabot, adunay usa ka tawo dinhi sa kalibutan nga magatindog sa kagamhanan ug mahimong diktador. Mahimo siyang diktador sa tibuok kalibutan. Sa laing panahon sa maabot, matukod ang nagkahiusang gobyerno sa kalibutan. Sa umaabot, mahimong dako kayo nga gingharian kining kalibutan. Mahimo kining usa ka gingharian. O kining tawo nga nagasakay sa maputi nga kabayo mao ang magmamando ni anang gingharian. Sa laing mga pulong, siya ang gipasabot nga Antikristo. Magpakita kini si Antikristo sa eksena og mangulo sa tibuok kalibutan. Makita nato sa kalibutan karon nga ang mga sistema sa ekonomiya ug ang mga suliran sa ekonomiya nagpadulong tanan sa niini nga direksyon. Unyang taon-taon maghisgot pa ako nini sa detalye. Sa dihang una nga magpakita sa dayag kini nga tawo, kini ang unang timaan nga nahubad na ang unang patik. Karon tan-awa ang bersikulo 3. Ug sa pagbukhad niya sa ikaduhang timbre, nadungog ko ang ikaduhang buhing binuhat nga nag-ingon, "Umari ka!" Ug migula ang lain na usab nga kabayo nga mapula, ug ang nagkabayo niini gitugutan sa pagwagtang sa pagdinaitay gikan sa yuta, aron ang mga tawo magpinatyanay ang usa sa usa, ug siya gihatagan og usa ka dakong espada. Karon usa na usab ka tawo ang mitungha nga nagasakay sa mapula nga kabayo. Gitugyan sa nagasakay nining mapula nga kabayo nga kuhaon ang kalinaw sa kalibutan. O gitagaan siya og dako nga espada. Nakahibalo ba kamo kung unsa ang gipasabot niini? Gipasabot niini nga mahitabo ang makalilisang nga gubat. Ganiha lang giingon nako nga mobalik si Hesus sa kalibutan ug mahimong gawasnon ang tanang binuhat. Busa nga naman nga sa dihang mahubad ang una ug ikaduhang patik, mahitabo kining makalilisang nga mga hitabo. Dire adunay usa ka butang nga kinahanglan hinumduman ug mao nga ang presyo kinahanglan bayaran. Nadumalaan og napanag-iya sa yawa kining kalibutan. Sukad nga nabaligya kini sa yawa, nabaligya kini ni Adan sa yawa, kinahanglan bayaran ang presyo sa yawa aron mabawi kini. Kung dili pa mabayaran sa yawa ang presyo, dili mabawi kining kalibutan. Apan ang pangutana, unsa man ang presyo nga kinahanglan bayaran sa yawa? Kini ang paghukom. Ang presyo nga kinahanglan bayaran sa yawa mao ang paghukom. Mahitabo usa kining paghukom aron malimpyuhan kining kalibutan nga napailalom sa kontrol sa yawa. Makita usab ang Antikristo sa eksena aron pagapatyon ug mahitabo kining makalilisang nga gubat aron sa kalaglagan sa yawa. Hingpit nga limpyuhan nining gubat ang kalibutan. Mao kini ang mahitabo sa dihang mahubad ang ikaduhang patik. Karon tan-awa sa bersikulo 5. Og sa pagbukhad niya sa ikatulong timbre, nadungog ko ang ikatulong buhing binuhat nga nag-ingon, "Umari ka!" ug nakita ko og tan-awa ang usa ka maitom nga kabayo ug ang nagkabayo niini may timbangan diha sa iyang kamot.
og nadungog ko ang daw usa ka tingog nga diha sa tiliwala sa upat ka mga buhing binuhat nga nag-ingon, kinahanglan usa ka denaryo ang bili sa usa ka litrong trigo, o kinahanglan usa ka denaryo ang bili sa 3 ka litrong sibada. Unsa ang gipasabot nining tanan? Gipasabot nini ang bahin sa gutom. Sa umaabot, adunay grabe nga kagutom. Daghan kita og pagkaon sa pagkakaron, sobra pa sa atong gikinahanglan o kay sa atong kaunon. Nahimo usab kini nga suliran didto sa Korea, labi na mahitungod sa bugas dili pa dugay. Nakatanom na kami og tanang bugas nga among gikinahanglan sa Korea sa pagkatinuod misobra pa. Apan gusto sa gobyerno sa Amerika nga moangkat kami og bugas nila, diin halos 3 ka bisis nga ubos ang presyo og lamian gayud. Natilawan na nako kini sa dihang mibisita ko sa United States og tinuod gayud nga lami. Nadesisyonan na karon nga moangkat nining bugas og ibaligya sa ubos nga presyo. Apan kung magpadayon pa kini, nagpasabot nga mawad-an og trabaho ang mga mag-uuma nga Koreano. Ingon ni adto ang mahimong kahimtang nga pwedeng dili makabuhi sa mga mag-uuma. Mahimo kining dako nga problema. Apan unsa ang mahitabo kung muundang sa pag-uma ang tanang mag-uuma nga Koreano ug human kalit lang nga mahitabo ang kagutom sa United States? Unsa man ang mahitabo? Tinuod nga permenteng ana ang Thailand ug ang ubang mga nasod. Bisan pa man adunay grabe nga kagutom sa tibuok kalibutan sa ubang mga adlaw sa maabot. Mahitabo kining kagutom sa panahon sa kasakitan. Makita nato gikan nining mga bersikulo kung unsa kabililhon ang pagkaon sa panahon sa kagutom. Dako na nga kantidad sa kwarta ang usa ka denaryo. Giingon nga kinahanglan magbayad ang tao sa usa ka denaryo para sa usa ka takos sa trigo ug usa ka denaryo para sa 6 ka takos sa sibada. Sa dihang gisulat nila kini, ang trigo ug sibada maong mga mahinungdanong kalanon, mao nga sila ang gisulat dire. Busa makita nato nga bililhon gayud kaayo ang kalanon. Tan-awa ang kahimtang sa atong kalibutan bisan karon. Daghang mga tawo nga matay tungod sa gutom. Apan kung magpadayon kining kagutom, maipektuhan niini ang tibuok kalibutan. Adunay lubos nga kagubot tungod kay wala nay igo nga makaon ang bisan kinsa. Sa kinatibuk-an, mahimo nga kanon sa mga tao ang ilang isig katawo tungod sa kagutom. Mao kini ang mahitabo kung mahubad ang ikatulong patik. Karon tan-awa ang bersikulo 7. Og sa pagbukhad niya sa ikaupat nga timre, nadungog ko ang tingog sa ikaupat nga buhing binuhat nga nag-ingon, "Umari ka!" Og nakita ko og tan-awa ang usa ka maluspad nga kabayo ug ang nagkabayo niini ginganlag kamatayon ug ang Hades nagsunod kaniya ug kini sila gihatagan og kagahom aron ilang dag-on ang ikaupat ka bahin sa yuta sa pagpamatay pinaagi sa espada ug sa gutom ug sa kamatay ug pinaagi sa mapintas nga mga mananap sa yuta. Dire makita ang usa ka tawo nga mopatay sa tuo, wala og atubangan. Giingon nga kamatayon ang ngalan niya ug gihatag kaniya ang gahom sa pagpamatay pinaagi sa espada ug sa gutom ug sa kamatay ug pinaagi sa mapintas nga mga mananap sa yuta. Mahitabo kining tanan ingon nga sangputanan sa pag-abot sa usa ka tawo nga nagasakay sa puti nga kabayo nga gihisgutan na nato kaganiha. Mupatay siya og daghang mga tawo ug sa umaabot mahitabo kining tanan ug kini ang mga suliran nga atubangon sa atong kalibutan sa umaabot. Busa importante gayud nga may baluan nato kini. Giingon na nako kini kaninyo, apan sulod nining panahon sa 7 ka tuig nga kasakitan, panahon kini sa 7 ka tuig og gisaysay sa Biblia kung nganong mulungtad kini sa 7 ka tuig, apan wala kitay igo nga panahon karon sa pagtuki niini. Bisan pa mulungtad sa 7 ka tuig ang panahon sa kasakitan, nagpadulong ang tanang mga butang nga nahitabo sa kalibutan karon sa ingon ni anang panahon. Pagpangandam alang sa nianang panahon. Ug madayag kini nga tanan sa dihang magsugod na ang kasakitan. Pananglitan gisgutan sa mga tao sa pagkakaron
ang mahitungod sa kalinaw ug pagdisarma, apan padayon gihapon ang pagpangandam alang sa gubat. Padayon gihapon gipangbuhat, gipamalit o gipangbaligya ang mga armas. Kung moabot na sa niining panahon ang kasaysayan, usa ka dakong gubat ang mosulbong. Ana usab ang problema sa pollution o pagkahugaw. Maguba na ang ozone layer, hugaw na ang hangin nga atong ginahanggap, ug hugaw na usab ang atong tubig. Adunay kalabutan kining tanan nga mga panghitabo diin kita nabuhi. Ug klaro nga moabot ang takna nga mag-antos og maayo ang mga tawo nga mga buhi tungod sa sakit, kahugawan ug uban pa. Ug nagpaabot kanato sa unahan kining makalilisang nga panahon. Bisan karon mikaylap na sa daghang dapit sa kalibutan ang sakit nga kasagarang gitawag og AIDS. Apan sa akong hunahuna sa panahon sa kasakitan, mao kini ang sakit nga mopatay sa daghang mga tawo, nagdepende kung unsa ka kusog nga mokaylap kini nga sakit. Sa sinugdan gituuhan nga pinaagi sa homosexual mokaylap kining AIDS, apan karon nakahibalo kita nga pinaagi sa pagbinayluhay og mga likido sa lawas mutakod usab kini. Mahitabo kini pinagi sa paghulad og dugo sa nainpektuhan og AIDS og bisan injection gikan sa dagom sa naipektuhan niini. Bisan pa sa pagpaningkamot nga makontrol kini nga sakit, padayon gihapon kini sa pagpakaylap. Busa sa panahon sa kasakitan, dagsa ang AIDS. Sulod sa panahon sa kasakitan, adunay gubat, kagutom og tanang matang sa kahugawan, mahimong makaylapon ang AIDS. Adunay mga linog pagbuto sa mga bulkan, adunay dako kaayo nga kalibog ug gubot kaayo ang kalibutan. Mao kini ang panahon sa 7 ka mga katuigan nga gipasabot ingon nga kasakitan. Sa kalibutan nato karon makita nato ang tanang mga hitabo nagpadulong sa gitagna sa Biblia nga mahitabo. Kanunay nga gisgutan sa mga tawo ang mahitungod sa kinaiyahan, apan bisan unsa man nga pag-usisa ang buhaton nila aron masulbad kini nga problema, perminti silang pakya sa ilang mga pamaagi. Nangapakya sila, tinuod nga nakontrol nato ang ubang suliran sa kinaiyahan, apan dili kiniigo. Mahimong dili nakapuy-an ang kalibutan sa dihang moabot ang kasakitan, ug dili na makasuportar sa katawhan ang yuta. Gipasabot nga ang panahon sa 7 ka tuig mao ang dakong kasakitan, ug kini ang panahon diin mabayra ni Satanas ang presyo. Adto kita karon sa Pinadiyag Kapitulo 13. Kapitulo 13. Akong basahon gikan sa bersikulo 1. Pinadayag Kapitulo 13, bersikulo 1. Og nakita ko nga dihay migimaw sa dagat nga usa ka mapintas nga mananap nga may napulo ka buok sungay og 7 ka buok ulo nga may napulo ka buok purong-purong diha sa iyang mga sungay og may mabugal-bugalon nga ngalan diha sa iyang mga ulo. Og ang mapintas nga mananap nga akong nakita daw usa ka leopardo, ang iyang mga tiil murag mga tiil sa uso, ug ang iyang baba murag baba sa leon. Ug kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom, ug ang iyang trono, ug ang dakong pagbulutan. Usa sa iyang mga ulo daw may samad nga ikamatay, apan naayo ang iyang samad nga ikamatay, ug ang mga tao sa tibuok yuta sa kahibulong minunot sa mapintas nga mananap. Ug ang dragon gisimba sa mga tao tungod kay ang mapintas nga mananap iya mang gihatagan og pagbulutan, ug ang mapintas nga mananap ilang gisimba nga nanag-ingon, kinsabay makasama sa mapintas nga mananap ug kinsabay makahimo sa pakigubat kaniya. Ug ang mapintas nga mananap gihatagan og baba nga nagapanglitok sa mga pulong sa pagpangandak og pagbugal-bugal, ug siya gitugutan sa pagpatuman sa iyang pagbulutan sulod sa kapatan og 2 ka bulan. Ug siya mibuka sa iyang baba aron sa paglitok og mga pagpasipala batok sa Dios, sa pagpasipala batok sa iyang ngalan ug batok sa iyang puloy-anan kanila nga nagpuyo sa langit. Siya gitugutan usab sa pagpakigubat batok sa mga balaan ug sa pagdaog kanila, ug kaniya gihatag ang kagahom
aron iyang pagabutan ang tanang kabanayan og katawhan og pinulungan og kanasuran. Muhunong kita diri sa makadiyot. Kahibulungan kaayo ang hitabo ang gihulagway nining maong bahin. Nahisgutan na nato ang mahitungod sa basahon nga adunay 7 ka mga patik. Gihisgutan ang mahitungod sa dakong kasakitan. Niining maong sinulat, giingon diri nga adunay mananap nga mapintas nga migimaw sa dagat. Adunay 7 ka mga ulo ug 10 ka mga sungay, kining mananap. Ug migimaw gikan sa dagat kining maong mananap, ug giingon diri nga may 10 ka buok sungay ug 7 ka buok ulo, nga may 10 ka buok purong-purong diha sa iyang mga sungay ug may mabugal-bugalon nga ngalan diha sa iyang mga ulo. Sama sa leopardo ang mananap, ang iyang mga tiil ingon sa tiil sa uso, sapagkat tinuod murag naa na sa iya ang tanang makahahadlok nga parte sa nakalinlaing mananap. Ang pinakahadlok nga parte sa uso mao ang iyang mga kuko. Ang iyang mga tiil murag mga tiil sa uso, ug ang iyang baba murag baba sa leon. Makahadlok ang baba sa leon, dili ba? Ug ang dragon, si Satanas mao ang dragon, si Satanas mao ang dragon. Natigulang na ang bitin, ug kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom ug ang iyang trono ug ang dakong pagbulutan. Nagpasabot kining mananap sa usa ka tawo nga nakabaton og gahom human makadawat og pagmando ni Satanas. Usa sa iyang mga ulo daw may samad nga ikamatay, apan naayo ang iyang samad nga ikamatay ug ang mga tawo sa tibuok yuta sa kahibulong minunot sa mapintas nga mananap. Sa umaabot, tambagan ko kamo nga mutan-aw og maayo sa mga balita, ilabi na ang mga balita mahitungod sa Europa. Sa umaabot nga mga adlaw, adunay bantugan nga tawo sa Europa nga adunay makahadlok nga gahom nga ibalita sa mga pamantalaan nga gidunggab ug namatay. Dili ko sigurado kung giluba ba siya o gipusil, apan tungod kay giingon dire nga nasamaran ang mananap sa espada, tingali giluba siya. Mapatay kining bantugan nga tawo, apan milagrosong mabuhi pag-usab kini nga tawo, dili madugay ila kining ibalita sa mga pamantalaan. Naglawom ako nga kung madungog ninyo kining maong balita, makahinumdum kamo ni ining bersikulo sa Biblia. Usa sa iyang mga ulo daw may samad nga ikamatay, apan naayo ang iyang samad nga ikamatay ug ang mga tawo sa tibuok yuta sa kahibulong minunot sa mapintas nga mananap. Mahimong diktador kining maong tawo ug mokontrol sa kalibutan. Una-una nako, kinahanglan tagaan nato kining bahina ug maayong pagtagad aron masabtan gayud nato unsa ang gipasabot niini. Makita usab sa Biblia ang katin-awan nining maong teksto. Butangi og ilhanan diri og tan-aw nato ang libro sa Daniel. Diha sa daang tugon. Daniel Kapitulo 7. Daniel Kapitulo 7. Akong basahon gikan sa bersikulo 15. Daniel Kapitulo 7, bersikulo 15. Mahitungod kanako si Daniel na subo ang akong espiritu sa tiliwala sa akong lawas, ug ang mga pananawon sa akong ulo nakalibog kanako. Ako miduol sa usa kanila og nagtindog, ug nangutana kaniya sa kamatuoran niining tanan. Busa ako gisuginlan niya o gipahibalo ako sa kahulugan niining mga butanga. Kining dagkong mga mananap nga upat mao ang upat ka mga hari nga manindog dinhi sa yuta. Nagpasabot kining mga dagkong mananap nga mao ang mga tawo apan sa tinuod nga kahulugan sa pulong dili sila mga mananap. Kining dagkong mga mananap nga upat mao ang upat ka mga hari nga manindog dinhi sa yuta. Gisgutan diri ang upat ka mga mananap, tanaw ang bersikulo 18. Apan ang mga balaan sa halangdon uyamot mudawat sa gingharian ug managhupot sa gingharian sa walay katapusan. Bisan hangtod sa kahangturan nga walay katapusan. Unya maninguha ako nga masayod sa kamatuoran mahitungod sa ikaupat ka mga mananap. Ang mananap nga bag-o lang nato gibasa sa Pinadayag Kapitulo 13. Mao kini ikaupat ka mananap.
Unya naninguha ako nga masayod sa kamatuoran mahitungod sa ikaupat ka mananap. Nga lain man gikan kanilang tanan, nga hilabihan pagka makahahadlok kansang mga ngipon puthaw ug ang iyang mga kuko tumbaga nga naglamoy ug nagdugmok ug nagyatak sa iyang tiil ni adtong nang hibilin ug mahitungod sa napulo ka mga sungay nga diha sa iyang ulo. Aduna usab napulo ka mga sungay ang mananap sa Bugna kapitulo 13, dili ba? Ug sa lain nga sungay nga migula ug nga sa atubangan nini may tutulo nga nangahulog bisan pa kadtong sungay nga may mata ug usa ka baba nga namulong dagkong mga butang kang kansang dagway labi pang malig-on kaysa iyang mga kauban. Ako mitan-aw og ang mao nga sungay nakigubat batok sa mga balaan ug nakadaog batok kanila. Hangtod ang tigulang sa mga adlaw miabot ug ang hukom gihatag sa mga balaan sa halangdon uyamot. Ug miabot ang panahon nga ang mga balaan naghupot sa gingharian. Gipasabot niini ang ikaduhang pagbalik ni Jesu-Kristo diin matukod ang gingharian sa mga balaan sa maong panahon. Sa ingon ni ana siya miingon, ang ikaupat nga mananap mao ang ikaupat nga gingharian sa yuta. Diri aduna kitay katin-awan. Ang ikaupat nga mananap mao ang ikaupat nga gingharian sa yuta. Ang ikaupat nga mananap mao ang ikaupat nga gingharian. Nga lahi gikan sa tanang mga gingharian ug mulamoy sa tibuok yuta. Ug magayatak niini ug magadugmok kaniya. Ug mahitungod sa napulo ka mga sungay gikan niining ginghariana mutindog ang napulo ka mga hari ug siya lahi sa nahauna ug siya mudaog sa tutulo ka mga hari. Huna-una nako kinahanglan og gamay nga katin-awan para ani. Sulayan nako og patin-aw. Mga 2,600 ka mga tuig ang milabay, halos 600 ka tuig BC. Busa mga 2,600 ka mga tuig ang milabay, ang gipasabot nga unang mananap dire ug maingon nga ang una sa upat ka mga gingharian migawas na. Ang Babylonia mao ang unang mananap o ang gingharian. Ang Babylonia. Ang Iraq karon mao ang Babylonia. Kini ang Iraq karon. Mga 600 ka tuig BC nahimong makagahom si Haring Nabukadnezar sa Babylonia. Bisan wala siya makaabot sa layo sama sa layong silangan, gisakop niya ang tanang tungang silangan, Europa ug amihanang Africa, ug naabot pa siya hangtod sa India. Busa, maingon nga nakontrol niya sa niadtong panahon ang kinatibuk-an sa inilang kalibutan. Gipasabot dire nga kining hari nga si Nabukadnezar mao ang unang mananap. Ang Babylonia mao ang unang mananap. Sa una, pinakabantugan nga nasod ang Iraq karon. Nahimong bantugan nga nasod kini ubos sa pagpamuno ni Haring Nabukadnezar. Ug walay managsama nga siyudad sa Babylonia ni adtong karaan nga panahon. Dako kaayo ang sakop niini nga lugar ug lapad kaayo ang mga kalsada niini nga pwedeng maagian sa dili kulang sa 4 ka karwahe nga nag-abayay. Dagkong kagamhanan o kamayaan ang siyudad sa Babylonia. O kini ang gusto nga mabawi sa presidenteng si Hussein sa dihang misulay siya pagsulong sa Kuwait nga siya ang nagpasiga sa gubat sa Golpo. Ang mga pagsulay niya sama sa naibaluan na ninyo gibabagan sa Amerika. Og sa nagtambayayo nga nasod niini nga nagpaatras sa mga Iraqi pabalik sa utlanan. Karon adto kita sa ikaduhang mananap. Gipasabot nga ang ikaduhang mananap mao ang Persia, ang Iran karon. Gitukod sa mga taga-Medes ug mga taga-Persia ang gitawag nga Medo-Persian Empire. O gisulong nila ang Babylonia sa ubos sa pagpamuno sa ilang hari nga si Cyrus. Malampuson ang nahimong pagsulong ug napukan ang Babylonia. Og nagsugod na ang kasaysayan sa panahon sa imperyo sa Persia. O gikontrol na sa Persia ang inilang kalibutan. Nakahibalo na kamo ning tanan gikan sa kasaysayan, dili ba? Nahimong gamhanan ang Persia mga 2,000 ug 500 ka mga tuig ang milabay o labaw pa. Sa wala pa kini, ana-ana ang nasod nga Persia. Apan mingbangon ang Persia ug gisakop ang Babylonia ug gipamunuan ang tanang inilang nga kalibutan sa lugar sa Babylonia. Ang Gresya mao ang ikatulong gingharian. Og si Alexander the Great ang pangulo sa maong gingharian. Si Alexander the Great
nagpadayon sa hataas nga panahon ang gubat taliwala sa Gresya o sa Persia. Nag-away ang Gresya o ang Persia sa hataas nga panahon. O sa katapusan nakadaog ang mga Grego o gisakop nila ang Persia. Busa niadtong panahon miabot si Alexander the Great aron pagdumalaan ang inilang kalibutan. Og sa dili madugay miadto siya sa layo pa, bisan layo pa sa India. Batid sa pangaturungan si Alexander, apan siya usab ang lalaki nga mahilig moinom. Adunay daghang makapaikag nga yugto ang masulti mahitungod sa iyang kinabuhi. Apan dili nako tanan hisgutan. Apan sa katapusan, nagsakit siya human nakiginuman samtang atua siya sa Baghdad ug namatay sa bata pang edad nga 33. Mao nga natapos ang ikatulong gingharian nga mao ang Imperyong Grego ug nabahin sa upat ka mga nagbulag nga nasod. Adto kita sa ikaupat nga gingharian. Sa unahuna nako tingali na tagna na ninyo unsa ang gipasabot niini, dili ba? Kini ang Roma. Ang Roma. Ang Roma mao ang ikaupat nga gingharian. Si Julius Caesar ang nagtukod sa Roma paingon sa nagkahiusang nasod. Og samtang gibuhat niya kini, gipanagharian usab niya ang tibuok inilang nga kalibutan. Gikan sa 600 BC hangtod karon, gipasabot ang panahon sa kasaysayan ingon nga panahon sa mga hentel. Ang kinatibuk-an ining panahon mao ang panahon sa mga hentel. Ang hinungdan nga gitawag kini og panahon sa mga hentel tungod kay sa dihang nakabaton o gahom ang mga hentel, mao kadto ang pinakataas nga panahon sa kasaysayan. Sugod sa panahon nga gisakop ang Jerusalem ug ang kalibutan ni Nabucodonosor, naabot sa kasaysayan sa katawhan ang hataas nga panahon sa pagdumala sa hentel. Mao nga atong nabasa sa Lucas Kapitulo 2 nga sa panahon nga natawo si Jesus nagpagawas og balaod ang Romanhong emperador nga si Caesar Augustus nga kinahanglan magparehistro ang tibuok kalibutan. Emperador ang ipasabot sa Caesar. Hapit na manganak ang inahan ni Jesus sa panahon nga nagpagawas og balaod si Caesar Augustus nga kinahanglan magparehistro ang tanan nga naa sa kalibutan. Og mao kini ang iyang kahimtang sa dihang nagpanaw siya gikan sa Nazaret padulong sa Bethlehem ug didto niya gipakataw ang bata nga si Jesus. Ang pinakagamhanan nining upat ka gingharian nga nagpadayon sa taas nga panahon mao ang Roma, ang Imperyong Romano. Milungtad sa taas nga panahon ang Imperyong Romano og sa wala madugay ang emperador ang nahimong papa og gipamunuan ang imperyo sa niining kahimtang. Apan tan-awa kun unsa ang giingon diri sa bersikulo 23. Sa ingon niya na siya moingon, ang ikaupat nga mananap mao ang ikaupat nga gingharian sa yuta, nga lahi gikan sa tanang mga gingharian og mulamoy sa tibuok yuta. Og magayatak nini og magadugmo kaniya og mahitungod sa napulo ka mga sungay gikan nining gingharian na mutindog ang napulo ka mga hari. Ipakita nako sa inyo ang uban pang artikulo nga anaa nako diri. Sama sa imong nakita, naguluhan kini og European superstate under construction. European superstate under construction. Nakasiguro ako nga nakaibalo kamo sa mga butang nagpanghitabo sa Europa. Nagkaiusa na ang Europa. Og padayon kini nga proseso, dili ba? Mahimong pinakagamhanan sa tibuok kalibutan ang Europa kung hingpit nga managhiusa kini. Mao kana ang mahitabo kung naghiusa ang Europa. Ani ang cover sa Newsweek magazine ika-19 sa Oktubre 1992. Wala pa'y duha ka bulan sa dili pa opisyal nga natukod ang European market ni atong Disyembre 31, 1992. Sama sa inyong nakita, giingon dire, Welcome 1993, How Europe's Single Market Will Change the World. Ang pagkatukod sa single European market maong usa ka tampo sa nagpadayon nga proseso, gipunting sa kasabotang maastrek sa European Union labaw sa tanan nga adunay kinatibuk ang sistema sa salapi sa Europa sa tuig 1999. Unang gipasiugda ang bag-ong sistema sa salapi sa Europa niadtong Pitsa 1 sa Enero 2002 sa 12 ka mga lungsod sa Europa.
Gimantala ang libreto sa office for official publications of the European communities nga naguluhang from single market to European Union. Og nag-ingon nga ang katilingban ang gitagaan karon og pagtagad aron sa kalinaw, demokrasya og pagpalambo sa tibuok Europa og ang mga sikbit nga nasod sa sidlakan og habagatan. Kinahanglan paligunon kini nga posisyon kung gusto nini makaimpluwensya sa binuhat nga mas hanay og malungtarong kalibutan. Ingon niini nga direksyon padulong ang Europa karon. Apan, unsa ang buot ipasabot nining tanan? Ang ipasabot sa Daniel nga ikaupat ka mananap mao ang imperyo nga naghari sa 60 ka tuig BC og sa dihang nahitabo kana wala na hingpit nga nalaglag. Nakasaksi ang panahon nato karon sa pagkabuhi pag-usab ni adtong imperyo. Nabuhi kita karon sa panahon nga gihulagway sa Daniel Kapitulo 2 nga mao ang panahon sa tiel sa estatwa. Dili kita muundang sa pagbasa niini karon apan giingon sa Daniel Kapitulo 2 ang mahitungod sa damgon ni Haring Nebuchadnezzar. Nakakita og dako kaayo nga estatwa ang hari sa iyang damgo. Nakakita siya og dako nga estatwa. Nakakita siya og dako nga estatwa og ang ulo nini gama sa bulawan. Ang dughan og bukton gama sa silver. Ang iyang tiyan og paa gama sa bronse. Ang duha niya kabatiis gama sa puthaw og ang iyang tiil gama sa puthaw og lapok. Naghulagway ang ulo sa dako nga estatwa sa imperyo sa Babylonia og ang dughan og bukton naghulagway sa Medo-Persian Empire, ang pinagiusa nga nasod. Ang tiyan og paa naglarawan sa Imperyong Grego, sila ang naghulagway sa Imperyong Grego og nagpaila sa Imperyong Roma ang duha ka tiil. Sa ubos nining maong bahin, diin naghulagway sa Romanong Imperyo, anaa kining napulo ka mga tudlo sa tiil. Unsa man ang gilarawan nining napulo ka mga tudlo? Nagpaila sila sa panahon sa dihang nabahin kining kalibutan sa napulo ka sektor sa ubos sa pagmando sa kanhing imperyo sa Roma. Sa laing mga pulong, kung matukod ang bag-ong panaghiusa sa Roma, mukaylap kini paingon sa sistema nga mapaghiusa ang tibuok kalibutan. Mao kini karon ang nagpaabot kanato sa unahan. Aduna ako'y laing basahon diri nga gusto na akong ipakita kaninyo. Namantala kini nga artikulo, dugay na nga panahon ang milabay. Ana kini sa periodikong Chong'an sa Korea. Og bisan kaniadto, gihisgutan na sa daghang mga ekonomista ug mga politiko mahitungod sa pagkatao sa kalibutanong panggamhanan sa sunod nga 25 ka mga tuig. Nagpadulong kining kalibutan sa sistema sa kalibutanong panggamhanan, nadunggan na nato ang bag-ong kahimtang sa kalibutan nga gihisgutan sa mga tao. Nasayod ba kamo kung ngano ang kalibutan padulong sa niini nga direksyon? Aduna ako'y kasabutan diri nga gisulat ni Dr. Albert Einstein. Dili nako ni basahon ang tanan sa inyo karon, apan sa pagsumada nining tanan, giingon niya diri nga kung gusto nining kalibutan nga mulungtad kinahanglan niining maghiusa. Ang hinungdan kung nganong napalgan niya kini tungod kay kung makaangkon og kontrol sa hinagibang nuklear ang matag nasod sa kalibutan, dili mapugngan nga malaglag ang matag usa kanila sa umaabot. Kung managkaiusa ang kalibutan ubos sa usa ka gobyerno, diha lang nato makontrol kining mga armas nga nuklear og mapugngan ang paggamit niini. Sa tinuod, kusga na kaayo kining kalihukan paingon sa nagkahiusang kalibutanong panggamhanan. Kusgan kaayo kini og nagpadayon sa paghimo sa makanunayong kauswagan. Sama sa ako nang giingon kaganiha, nasaksihan na nato karon sa kalibutan ang paggama sa economic blocks. Apan sa likod ni ini nga kalambuan,
Ana ang mga buluhaton nga nag-abag sa kalihukan, paingon sa nagkahiusang kalibutanong panggamanan. Mao kini ang kahimtang sa buluhaton nga nahitabo sa tibuok kalibutan nato karon, ug wala kitay mahimo alang niini. Apan magtagana og sistema kining nahiusang kalibutanong panggamahanan aron mapamunuan sa Antikristo ang tibuok kalibutan sama sa giingon sa Biblia nga mahitabo. Mangulo ang Antikristo sa kalibutan. Tanaw nato karon ang libro sa Pinadayag, Kapitulo 13. Akong basahon gikan sa bersikulo 5. Og ang mapintas nga mananap gihatagan og baba nga nagapanglitok sa mga pulong sa pagpangandak og pagbugal-bugal, og siya gitugutan sa pagpatuman sa iyang pagbulutan sulod sa kapatan og 2 ka bulan. Og siya mibuka sa iyang baba aron sa paglitok og mga pagpasipala batok sa Dios, sa pagpasipala batok sa iyang ngalan og batok sa iyang puloy-anan kanila nga nanagpuyo sa langit. Giingon dire nga kapatan og 2 ka bulan. Nagpasabot kana 3 og 2 ka mga tuig. Nganong giklaro man kini pag-ingon nga 3 og 2 ka tuig. Naghulagway sa kasaysayan sa katawhan kining linya, og ang bahin nining linya nagpaila sa 7 ka tuig nga kasakitan. Aduna kitay 2 ka panahon sa 3 og 2 ka tuig kung tungaon nato sa 2 ang 7 ka tuig nga panahon. Busa ana ang unang 3 og 2 ka mga tuig og ang ikaduha nga 3 og 2 ka mga tuig. Apan unsa man ang gipasabot sa kapatan og 2 ka bulan diri? Gipasabot sila nga mao ang ikaduhang 3 og 2 ka mga tuig nga kasakitan. Makita sa ikaduhang 3 og 2 ka tuig nga panahon ang pagdumala sa Antikristo og ang nagkahiusang kalibutanong gobyerno. Matukod ang Europa ingon nga unified state o nagkahiusang nasod sulod sa unang 3 og 2 ka mga tuig. Og human sa pagtukod sa Europa, matukod ang United World Government og ang nagkahiusang kalibutanong gobyerno sulod sa ikaduhang 3 og 2 ka mga tuig. Busa giingon dire, og siya gitugutan sa pagpatuman sa iyang pagbulutan sulod sa kapatan og 2 ka bulan. Og siya mibuka sa iyang baba aron sa paglitok og mga pagpasipala batok sa Dios, sa pagpasipala batok sa iyang ngalan og batok sa iyang puloy-anan kanila nga nanagpuyo sa langit. Ang pagbulutan nga gipasabot dire mao ang Antikristo. Tungod kay kini ang pagbulutan nga supa kay Kristo. Mao kini ang gahom nga makita sa talan-awon sa kalibutan. Tan-awa ang bersikulo 7. Siya gitugutan usab sa pagpakigubat batok sa mga balaan og sa pagdaog kanila, og kaniya gihatag ang kagahom aron iyang pagabutan ang tanang kabanayan og katawhan og pinulungan og kanasuran. Nagtumbok kini sa tibuok kalibutan, dili ba? Giingon dire nga adunay siya pagbulutan ibabaw sa tanang banay og sinultihan og nasod. Ingon nini ang mahitabo sa kalibutan sa umaabot. Og adunay maayo nga hinungdan nganong mahitabo kini. Adunay usa ka butang nakahibalo gayod ang yawa. Lahi gayod ang yawa sa tao. Espiritu usab ang yawa, mao nga kahibalo siya sa tanan mahitungod sa plano sa Dios. Nakahibalo usab siya nga malaglag siya sa katapusan. Nabasa na nato ang mahitungod niini sa dili pa dugay nga pagtudlo, dili ba? Sa dihang nakatagbo og tawo nga gipuy-an sa yawa si Hesus, mingon ang dawtang espiritu nga naana sa sulod sa tawo nga nakahibalo sila nga mianhi si Hesus aron sa paglaglag kanila. Nganong mianhi ka man sa paglaglag kanamo? Sila nangutana, ang among panahon wala pa moabot. Kami nahibalo nga ikaw ang anak sa Dios. Nahibalo tanan ang yawa niini. Apan sa makausa lang, og bisan sa mubo nga panahon lang, gusto sa yawa nga tanan niya mapasunod kining kalibutan, nga makontrol ang tanan, mapolitika man o ekonomiya. Og naglihok siya karon paingon niini nga tumong. Busa, kontrolahon una niya ang nagkahiusang nasod sa Europa,
ug human kontrolahon usab niya ang tibuok kalibutan. Mao kini ang kahimtang diin mahitabo ang mga panghitabo. Sa maong panahon diin nabuhi kita karon. Nahuna-hunaan ba ninyo nga adunay makahadlok og daotang plano nga mahitabo sa likod sa mga panghitabo dinhi sa kalibutan? Ug ang yawa mao ang tigpaluyon ni anang daotang plano. Ang yawa mao ang anaa sa likod nining daotang plano. Nadala ang mga tao sa mga nakita nila sa gawas, nasulaw sila sa gawas nga panagway. Nadani sila sa mga kasidlak sa bag-ong kultura karon. Tibuok nga nadala ang ilang mga kasing-kasing sa mga nahitabo sa ekonomiya ug kalingawan. Wala sila makahibalo sa dako kaayo nga daotang plano nga nabuhat sa likod sa mga panghitabo. Natuhop sa mga butang dinhi sa kalibutan ug gikabalak-an mismo sa mga tao ang ilang pagtuon o edukasyon. Naningkamot sila sa pagtuon og maayo aron mahimong malampuson. Gusto silang magpuyo nga maayo, mukhaon og maayo, makaangkon og hataas nga kahimtang sa katilingban, mukita og daghang kwarta ug makaangkon sa tanan nga gusto nila. Kini ang mga butang nga anaa sa hunahuna sa mga tao. Unsa nga klaseng kalibutan kini diin kita nagpuyo? Pipila ka mga tao lang ang nabalaka sa ilang mga ginikanan, ilang mga anak, asawa ug mga igsoon. Nabalaka lang sila sa ilang kaugalingon ug unsaon nila mabuhi nga maayo ug hamugaway. Nakatutok lang ang ilang mga hunahuna sa ilang kaugalingon. Ang kaugalingon lang nila maoy gihunahuna. Unsang klase nga kalibutan kini? Kini ang kalibutan din ibaligya sa amahan ang kaugalingon niyang anak nga babay. Oo, nakadungog pagani kita og mga istorya nga gibaligya sa mga amahan ang kaugalingon nilang anak nga babae sa prostitusyon. Ginapatay sa mga ginikanan ang ilang mga anak nga mipatay sa ilang ginikanan ug mga mag-asawang nagpinatyanay. Mao kini ang kalibutan diin muuyon gayud ang amahan sa pagpatay sa iyang kaugalingong anak. Kini ang kalibutan diin ang nailhan lang sa mga tao mao ang ilang kaugalingon. Kanunay nga nangita og pamaagi ang mga tao aron mapalipay ang ilang kaugalingon. Madayeg og malingaw ang ilang kaugalingon tungod kay wala sila'y laing nailhan gawas ang ila lang kaugalingon. Nganong ingon niini man kining kalibutan? Nganong ingon niini man ang kalibutan? Kini tungod kay miabot na sa kinaibabuan ang kadautan, naabot na sa kinatumyan ang kadautan sa mga tao. Dili ba nalunod usab tanan nining kadautan ang inyong kasing-kasing? Dili ba nabitik usab kamo niini? Ana sa likod sa tanang panghitabo ang mga dili katuuhan nga daotang plano sa yawa apan wala kamo masayod bahin niini. Kung mabuhi lang kamo subay sa inyong gusto og dili maghinulsol o dili makabati og pagbasol sa inyong mga nabuhat, nabitik gayod kamo sa daotang plano sa yawa ug mosunod kamo kaniya ngadto sa impierno. Tinguha sa yawa nga dalhon ang daghang mga tao aron makauban niya didto sa impierno. Mao kini ang bugtong katuyuan sa yawa. Tungod kay daotan ang yawa, gihimo niyang makaluluoy ang tao. Gihimo niyang daotan ang tao. Ug busa giagak niya sila sa dalan sa kalaglagan. Mao kana ang dalan padulong sa impierno. Mao kini ang tumong sa yawa. Walay bisan unsa nga maayo nga masulti nimo sa yawa. Busa sa likod nining mga panghitabo, ana kining gahom o kinahanglan ninyong mahibaluan nga may kalabutan usab kamo ni ining gahom. Duol kamo ni ini nga gahom, bisan pa wala pa kamo makahibalo ni ini. Giilad kamo o giagak padulong sa dalan sa kalaglagan ug misunod lang kamo nga wala makahibalo kung unsa kabugat ang imong kahimtang. Mao kini ang butang nga nagkinahanglan og tinuoray og lawom nga pagpamalandong. Atong ablihan karon sa Pinadayag Kapitulo 13, versikulo 8. Ug ang tanang nagapuyo sa yuta, magasimba kaniya, tanan sila kinsang mga ngalan
sa wala pa ang pagkatukod sa kalibutan, wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi nga iya sa gipatay nga kordero. Gisgutan dire ang basahon sa kinabuhi sa kordero. Ang basahon sa kinabuhi sa kordero, si Jesus ang kordero. Managsimba sa mananap kadtong wala na lista ang ngalan sa basahon sa kinabuhi sa nabanhaw nga si Jesus. Maingon nga managsimba sila ni Antikristo. Managsimba sila kaniya o kauban niya itambog usab sila sa inferno. Busa, unsa man pagpalista sa basahon sa kinabuhi ang imong ngalan? Mahitabo kini sa dihang mataw kamo pag-usab. Malista ang imong ngalan sa basahon sa kinabuhi sa panahon nga ang imong espiritu mataw pag-usab. Bisag unsa kabug-at ang mga problema dinhi sa kalibutan, aduna pay mas mabug-at nga problema kaysa niini. Tan-awa ang bersikulo 11, bersikulo 11. Unya, nakita ko ang laing mapintas nga mananap nga migimaw sa yuta, kini siya may duha ka buok sungay daw nating karniro og siya misulti sa magdragon. Ang tanang pagbulutan nga iya sa naunang mapintas nga mananap, gihimo niya diha sa atubangan sa nauna og nagasugo siya sa yuta og sa mga nagpuyo niini sa pagsimba sa naunang mapintas nga mananap kinsang samad nga ikamatay naayo. Siya nagahimog dagkong mga milagro hangtod gani sa pagpakanaog og kalayo sa yuta gikan sa langit sa atubangan sa mga tao og pinaagi sa mga milagro nga gitugot kaniya sa pagpanghimo sa atubangan sa mapintas nga mananap. Iyang ginalimbungan ang mga nanagpuyo sa yuta sa pag-agda kanila sa paghimog larawan alang sa mapintas nga mananap nga nasamad sa espada apan nabuhira. O gitugot kaniya ang paghatag o gininhawa ngadto sa larawan sa mapintas nga mananap nga tungod niini ang larawan sa mapintas nga mananap makahimo na gani sa pagsulti og sa pagpatay ni adtong mga dili mosimba sa larawan sa mapintas nga mananap. Dinhi adunay mananap nga mapintas nga migimaw sa yuta. Kung hisgutan sa Biblia ang may tungod sa dagat, kasagaran ang tibuok kalibutan sa hentil ang gipasabot niini. Gipasabot kini sa Bugna Kapitulo 17. Apan dili usa nato kana hisgutan karon. Gipasabot ang dagat sa tibuok kalibutan sa hentil, ug ang mga Israelihanon ang gipasabot sa yuta. Giingon sa mga nagkalain-laing bahin sa Biblia nga kuparon sa mga Israelihanon ang kayutaan. Kuhaon nila ang kayutaan. Ang yuta nga gisaad kanila, ug ilaha ang yutang sinaad. Sumala sa giingon sa Biblia, kasagaran gipasabot ang yuta o ang kayutaan sa mga Israelihanon. Dire adunay mananap nga mapintas nga migimaw gikan sa yuta. Adunay duha ka mga sungay ang maong mananap o gipasabot niini ang pangulo sa Israelihanon. Tingali ang duha ka mga sungay nagpasabot nga pareha sila nga mahimong pangulo sa politika o pangulo sa relihiyon. Karon tan-aw nato sa bersikulo 12. Ang tanang pagbulutan nga iya sa naunang mapintas nga mananap, gihimo niya diha sa atubangan sa nauna. Ang mananap nga gipasabot sa Kapitulo 13, bersikulo 1, mao ang unang mananap, ang Antikristo. Ang tanang pagbulutan nga iya sa naunang mapintas nga mananap, gihimo niya diha sa atubangan sa nauna, og nagasugo siya sa yuta og sa mga nanagpuyo niini sa pagsimba sa naunang mapintas nga mananap kinsang samad nga ikamatay naayo. Namatay siya og mabuhi pag-usab. Og sundo niya si Jesus. Mamatay siya og mabuhi pag-usab. Ang Antikristo ang gipasabot niini. Aduna kitay kinahanglan hinumduman diri. 4,000 ka mga tuig ang milabay. Nagsaad ang Dios kang Abraham ang kagikanan sa mga Israelihanon nga magpadala siya og Mesiyas. Nagsaad siya nga magpadala siya og Mesiyas o manuluwas sa mga Israelihanon 4,000 ka mga tuig ang milabay. Pulong nga Hebrehanon ang Mesiyas og Kristo usab sa Griego nga pulong. Usa og parehas ang buot ipasabot sa Kristo og Mesiyas. Nagsaad ang Dios sa mga Israelihanon nga ipadala niya ang iyang Mesiyas alang kanila.
ug luwason niining Mesiyas ang nasod sa Israel. Busa nagpaabot ang mga Israelihanon sa pag-abot niining Mesiyas sa milabay nga 4,000 ka mga tuig. Apan ang problema, naabot ang Mesiyas sa milabay nga 2,000 ka mga tuig. Ang Mesiyas mao si Jesus, siya mao ang Kristo. Apan wala siya nailhan isip usa ka Mesiyas sa mga Israelihanon. Wala sila makaila nga ang Mesiyas mao si Jesus. Gipakita sa tinaw ang tanang mga timaan nga nagpasabot nga si Jesus mao ang Mesiyas, ug ang tanan nga iyang gipangbuhat mao ang pagpamatuod niini. Apan dili ingon ni ana ang kahimtang sa ilang mga kasing-kasing. Wala sila makaamgo ingon nga mga tao nga sila mga makasasala. Wala sila makahuna-huna isip mga tao nga makasasala sila. Sa dihang miabot si Jesus dinhi sa yuta, 2,000 ka tuig ang milabay, mianhi sa ingon nga Mesiyas nga muluwas sa mga espiritu, sa mga nakahibalo mismo sa ilang kaugalingon, nga sila mga makasasala. Niadto nakahibalo sa ilang kaugalingong mga sala. Mao kana ang Mesiyas nga mianhi 2,000 ka tuig ang milabay. Apan ang Mesiyas nga gipaabot nato karon, ang Mesiyas nga mobalik human mawala sa 2,000 ka mga tuig, mao ang Mesiyas nga muluwas sa nasod sa Israel. Busa nganong wala man naila sa mga Israelihanon ang Mesiyas nga miabot 2,000 ka mga tuig ang milabay. Tungod kay niadtong panahon na wala nila gikinahanglan ang manluluwas nga ingon ni ana. Nagtuo sila nga moani ang Mesiyas dinhi sa kalibutan aron itukod ang gawasnong nasod sa Israel ug maghari sa tibuok kalibutan. Apan niadtong panahon na wala sila sa posisyon aron mosukol batok sa Roma. Napailalom sila sa pagdumala sa Roma. Tungod niini dili pwedeng matuman ang ilang gilauman. Apan sanglit dili si Jesus ang klase nga Mesiyas nga ilang gidahom. Dili siya ang Mesiyas, mao nga gilansang nila siya sa krus. Og sukad ni adto, padayon nga nagpaabot ang mga Israelihanon sa ilang Mesiyas, bisan hangtod karon. Busa, bisan hangtod karon wala pa gihapon mito ang mga Israelihanon sa Mesiyas nga mao si Jesus. Pipila ka mga tuig ang milabay, nakahigayon ako sa pagsakay sa taxi sa dihang atua ako sa New York. Human ko maistorya ang driver sa makadyot, naibaluan nako nga siya usa ka Hudiyo. Sa dihang gipangutanan nako ang driver kung nganong wala siya mituo kang Hesus, ang akong kauban mo ang naghubad alang kanako. Miingon siya nga ang pagtuo kang Hesus pagsimba sa Dios. Unsaon nimo pagtuo nga anak sa Dios ang usa ka tawo? Miingon siya nga walay pamaagi nga tuuhan niya ang ingon ni anang butang. Pipila ka mga tuig ang milabay, sa dihang ana sa kolehiyo ang anak nako nga lalaki. Usa sa iyang mga profesor miduol kaniya og nangutana kung okay lang ba kaniya nga padayonon ang usa ka estudyanteng Hudiyo nga nangita og kapuy-an. Dili gayud maayo ang iyang gipuy-an ni adtong panahon na. Mao nga nangayo siya sa maong tabang, busa miuli ang akong anak og gihatag nako ang akong pagtugot. Ang hinungdan kung nganong misugot ako, tungod kay giingon sa Biblia nga dili isalikway ang bisan kinsa nga miyembro sa nasod sa mga Israelihanon, busa mitugot ako og mipuyo uban kanamo ang batan-ong lalaki. 4 ka bulan siya nga nagpuyo sa among balay, gihatag namo ang iyang kapahilunaan og libre ang tanan niyang pagkaon. Sa sulod nako, ginahona nako nga kung mupuyo siya kauban namo, tingali makahigayon ako nga maiwali ang ebanghelyo kaniya. Apan dili siya maminaw bisan unsa man ang akong isulti kaniya, mahitungod sa Biblia. Natudloan na siya og maayo sa wala pa siya nag-abot, og aduna siya tukma nga tubag alang sa tanan. Giingnan na siya kung unsaon niya pagtubag sa matag pangutana sa bisan kinsa nga mangutana kaniya mahitungod sa Biblia. Tungod niya na, dili siya makabig nga mutuo kang Hesus pag-abot niya sa Korea. Busa, bisan unsaon man ako pagpaningkamot nga iwali kaniya ang ebanghelyo, wala ako'y nahimo.
Sa kinatibuk-an, dili mo to ang mga Hudyo kang Hesus. Apan karong mga adlaw, daghan kaayo sa mga Hudyo sa United States nga nagsugod sa pagtuo kang Hesus nga siya mao ang Mesiyas. Og bisan sa Israel karon, pipila sa mga Hudyo ang mituo kang Hesus. Mao kini ang timaan nga dili na madugay moabot ang ikaduhang pagbalik ni Hesus. Busa hangtod karon, nagpaabot paghihapon ang mga Hudyo sa ilang Mesiyas, apan sa makausapa, nasayop na usab sila. Mituo sila sa dili tinuod nga Mesiyas, o gituuhan nila nga ang ilang Mesiyas mao ang Antikristo. Ingon niini ang mahitabo, og mao kana ang giingon sa Biblia dire. Tan-awa ang bersikulo 12. Ang tanang pagbulutan nga iya sa naunang mapintas nga mananap, gihimo niya diha sa atubangan sa nauna, og nagasugo siya sa yuta og sa mga nanagpuyo niini sa pagsimba sa naunang mapintas nga mananap. Ang Antikristo mao ang naunang mananap. Ginasimba sa mga Israelihanon ang naunang mananap, ang Antikristo, ang pangulo sa nagkayusang Europa. Sa pagsimba sa naunang mapintas nga mananap, kinsang samad nga ikamatay naayo. Ginasimba nila kini nga lalaki nga namatay og nabuhi pag-usab. Apan nganong ginabuhat nila kini? Tan-awa ang bersikulo 13. Siya nagahimog dagkong mga milagro hangtod gani sa pagpakanaog og kalayo sa yuta gikan sa langit sa atubangan sa mga tao, og pinagi sa mga milagro nga gitugot kaniya sa pagpanghimo sa atubangan sa mapintas nga mananap. Mao kini ang Antikristo. Iyang ginalimbungan ang mga nanagpuyo sa yuta sa pag-agda kanila sa paghimog larawan alang sa mapintas nga mananap nga nasamad sa espada apan nabuhi ra. Unsaon kini pagkahitabo? Magtukod og panagiusa ang Israel og ang nagkahiusang nasod sa Europa. Magtukod og panaghiusa ang Israel og ang nagkahiusang nasod sa Europa. Og kung mahimo na kining panaghiusa, dawaton sa mga Israelihanon ang presidente sa nagkayusang nasod sa Europa, ingon nga ilang manluluwas. Ang Mesiyas mao ang Dios. Busa, himuon nila nga Dios kini nga tao, og magpatindog sila og estatwa, usa ka higante nga estatwa niya diha sa kalsada sa Jerusalem. Og moyukbo sila nining estatwa og managsimba kaniya. Human makigkonsabo ang Israel sa Europa, ang gahom sa European og ang pangulo sa nagkayusang nasod sa Europa muhimo og saad sa Israel. Musaad sila nga proteksyonan ang Israel. Kasilagan sa tibuok kalibutan ang Israel. Bisan karon dili na bantugan nga nasod ang Israel, dili ba? Apan nianang panahona, mahadlok ang Israel nga musulong ang ubang nasod kanila tungod niini. Ang presidente sa nagkayusang nasod sa Europa musaad nga proteksyonan ang Israel. Apan kabakakan kini. Nagsaad ang presidente sa nagkayusang nasod sa Europa nga proteksyonan ang Israel. Apan sa pagkatinuod, gusto niya nga simbahon siya sa mga Israelihanon. Nakahibalo ba kamo kung unsaon niya kini pagdumala? Himuon ni Hesus ang Jerusalem nga kapital nga syudad sa kalibutan sa iyang ikaduhang pagbalik dinhi sa yuta. Busa, aron masundog sa Antikristo si Hesus, ibalhin usab niya ang kapital nga syudad sa Jerusalem og pagadumalaan ang kalibutan gikan sa Jerusalem. Karon tan-awa ang bersikulo 15. O gitugot kaniya ang paghatag o gininhawa ngadto sa larawan sa mapintas nga mananap, nga tungod niini ang larawan sa mapintas nga mananap makahimo na gani sa pagsulti o sa pagpatay niadtong mga dili mosimba sa larawan sa mapintas nga mananap. Tan-awa kini. Nga tungod niini ang larawan sa mapintas nga mananap makahimo na gani sa pagsulti, makasulti kini nga estatwa nga gama sa tao. Bisan sa hataas nga panahon, kanunay nako nga gituuhan ang nasulat diri sa Biblia. Apan wala ako makasabot sa ilang gipasabot. Giingon diri nga ang larawan o ang estatwa makasulti. Apan dili gayud nako lubos nga manahunaan kung unsaon kini mahitabo. Bisan pa, sa dihang miadto ako sa Europa sa siyudad sa Geneva, didto nako nahibaluan kung unsaon kini mahitabo.
ang nahitabo samtang padulong ko sa department store, nabantayan ako ang usa ka robot nga naghimo og katingad-an nga tingog og nagatindog sa information desk ngan moyokbo sa mga pumapalit nga gawas sulod. Naghatag kini kanako og timailhan. Nauna-unaan ako nga sa umaabot, ingon niini tingali ang mahimong tingog sa estatwa nga ipatindog sa kalsada sa Jerusalem. Tungod kay trabaho nako nga tun-an ang Biblia ug magsangyaw gikan sa Biblia, kanunay nakong gitimbang ang giingon sa Biblia, ang mga butang nga akong makita ug madungog. Sa nianang higayon, nimbiya ako sa Europa ug miadto ako sa Estados Unidos. Sa dihang ana ako sa Estados Unidos, didto lang nako nasabtan gayod kung unsaon kini pagtuman. Adunay usa ka tawo nga nagsulti kanako mahitungod sa check-out counter sa supermarket. Og miingon nga kinahanglan kong muadto aron tan-awon. Computerized gayod ang check-out counter. Sigurado ako nga sinati na ninyong tanan ang sistema sa barcode. Kung mupalit ka mo og usa ka butang sa supermarket, iagi sa clerk ang barcode nga ana sa butang sa scanner og kalit lang nga makita ang mga detalye og presyo sa maong butang. Apan sa niadto nga supermarket, samtang gipaagi ang mga pinalit sa scanner, nag-istorya gayod ang computer. Nag-ingon kanako ang akong kailabahin niini. Busa miadto ako sa supermarket aron masulayan nako mismo kini. Nagpili ako og pipila ka mga butang o gidala nako sa checkout line aron tan-awon ang paglihok sa computer. Husto gayod sa dihang giagi sa computer ang mga pinalit sa scanner, mingon ang computer, $2.15. Katingalahan gayod. Sa dihang ma-scan ang tanan nga mga pinalit, gisulti sa computer kung pila tanan. Diha nako nasabtan kung unsaon pag-istorya sa estatwa sa Jerusalem. Butangan nila ang sulod sa estatwa og computer system. Kung butangan nila og computer system og loudspeaker sa sulod sa estatwa, lagmit makahimo kini sa pagsulti sa makusog kaayo nga tingog. Adunay usa ka lalaki nga kaila gayod nako nga nagpuyo sa Hawaii, parihas kami og pagtuo. Nakahuman siya sa Yonsei University, usa ka pinakamaayo nga universidad sa Korea. Og nagtrabaho siya sa American Navy sa Hawaii. Meritiro na siya karon, apan daan siya nga nagtrabaho sa American Navy. Usa ka adlaw, gipangutanan nako siya kung unsa ang trabaho ang iyang gibuhat sa Navy. Mingon siya ang trabaho niya mao ang maglingkod sa atubangan sa computer ug makig-istorya niini. Bisan unsa man ang bag-ong kalambuan sa computer sa Estados Unidos, kanunay sa Navy una nga gipagamit. Og sa uban pang sanga sa mga kasundalohang igugubat. Og mingon ang akong higala nga trabaho niya ang maglingkod og makig-istorya sa computer. Makig-istorya siya sa computer og motubag usab ang computer. Human miingon siya kanako nga samtang nagtrabaho siya, nakadungog siya diha sa koridor og mga laka nga nagaduol og miingon kaniya ang computer kung kinsa ang nagpadulong. Ana sa computer ang tanang mga impormasyon niini. Huna-hunaan ninyo bahin niining mga bersikulo nga gisulat sa Biblia. Nasulat kini nga mga bersikulo 1,009 ka mga tuig ang milabay. Og niadtong panahona, wala sa handuraw sa bisan kinsa ang bisan unsa sama sa computer. Apan giingon dire nga magpatindog sila og estatwa og mosulti kini nga estatwa. Wala ba ninyo maunahuna nga tinuod ang Biblia? Tan-awa ang bersikulo 16. Pinadayag Kapitulo 13, bersikulo 16. Og ang mga timawa, og ang mga kadagkuan, mga dato, og mga kabos, mga ulipon, og mga taong gawas, ang tanan iya usab nga gipamarkahan diha sa tuo nga kamot o sa agtang. Nga tungod niini, walay bisan kinsa nga makapamalit o makapamaligya gawas kon ana kaniya ang maong marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. Gikinahanglan niini ang kaalam kaniya nga may salabutan, ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini maoy usa ka numero sa tao, ang iyang numero 9 kagatos og kanuman og 9. Tan-awa unsa ang giingon dire.
Sa umaabot ang tanang tao, mga gagmay o mga dagko, ang mga dato o kabos, ang may kagawasan o ulipon, kinahanglan makadawat og patik sa ilang mga kamot nga tuo o sa ilang mga agtang. Mao kana ang giingon dire. Aduna ako'y magasin dire nga gusto na akong ipakita kaninyo. Stern ang tawag niini. Magasin kini sa Aleman. Nakasiguro ako nga nakaila ka mo nga barcode kini nga marka dire. Barcode kini. Namantala kining magasin ni adtong 1984. Ug adunay artikulo ning magasin nga may kalabutan sa gibasa nato kaganiha. Sa sulod niini adunay ubang larawan. Tan-awa kini. Makita ninyo dire ang usa ka grupo sa mga tao nga adunay barcode nga numero nga nakasulat sa ilang mga ulo. Sa ako nang gisulti, namantala kining magasin sa Germany. Sa panahon nga gimantala kini, nagplano ang gobyerno sa Germany nga maghimo og pag-ihap sa mga katawhan. Plano nila ang pag-ihap sa mga katawhan apan kinahanglan nga detalyado. Iapil dire ang dili ubos sa 84 ka mga pangutana mahitungod sa pribadong kinabuhi sa matag usa ka tawo. Adunay uban pa akong artikulo dire apan hadlok ako nga daghan kaninyo ang dili makabasa niini. Gikuha kini gikan sa pamantanlaang Koreano. Balita kini sa pag-ihap sa mga katawhan nga nahitabo sa Korea pipila ka mga tuig ang milabay. Gikuha kini gikan sa pamantalaang Chuson. Kung hubaron nako ang uluhan sa balita, giingon dire, preparations underway to feed computers with 78 personal details about each citizen. Giplano sa gobyerno nga ipadayon kining pag-ihap sa mga katawhan apan giisip kini nga paglapas sa pribadong kinabuhi sa mga tao o gipugngan kini tungod kay daghang mga tao nga misupak sa giplano nga pag-ihap sa mga katawhan. Tanan-tanan adunay 78 ka mga pangutana. Busa gipugngan kini usa tingali sa maabot mapugos ang tanan nga kumpletohon ang maong sensus. Sa Germany usab sa dihang giplano nila nga maghimo og sensus nga adunay 84 ka mga pangutana, daghang mga tao ang misupak sa ideya. Giisip usab kini nga paglapas sa pribadong kinabuhi sa mga tao. Busa daghan kaayo ang misupak. Ang hinungdan kung nganong giplano kining pag-ihap sa mga katawhan aron mahugpo ang tanang impormasyon sa pagpangandam para sa patik nga gipasabot diri sa bugna o pinadayag. Bago lang, sa diyang didto ko sa Estados Unidos, adunay nagpakita kanako niini. Sama sa imong nakita, giingong The Mark of the New World Order. Giingon nining artikulo kung giunsa nabuhat ang bag-ong computer chip. Halos sama kadako kini sa lugas sa bugas, ug pwede kining itisok sa ilalom sa panit sa agtang o kamot sa tao. Usa kini ka computer chip nga sama lang kadako sa lugas sa bugas. Bag-o lang kini gihimo kung maitisok ang ingon ni ana nga chip sa ilalom sa panit sa agtang o sa kamot sa tao, masumpay kini ngadto sa master computer pinaagi sa satellite. Kung madawat sa usa ka tawo kini nga patik, makaplagan sa computer kung diin siya o asa siya moadto. Nahimo na kini sa Estados Unidos, mao nga gimantala kini nga artikulo. Aduna ako'y pipila ka mga clippings o tinabas nga akong ipakita kaninyo. Tan-awa kining usa. 666. Gipasabot niini ang patik.
666. Ang patik nga 666 sa ingon ini nga panahon kita nabuhi. Tanaw nato pag-usab ang giingon diri sa Biblia. Og ang mga timawa, og ang mga kadagkuan, mga dato, og mga kabos, mga ulipon, og mga taong gawas, ang tanan iya usab nga gipamarkahan diha sa tuo nga kamot o sa agtang. Nga tungod niini, walay bisan kinsa nga makapamalit o makapamaligya gawas kon anaa kaniya ang maong marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. Giingon dire nga kung walay patik, walay bisan kinsa nga makapalit kon makabaligya nga bisan unsa. Kung walay patik, dili makahimo ang usa ka tawo og bisan unsang financial nga transaksyon. Ang maong marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. Lakip nining patik ang ngalan ni Antikristo. Mao ang ngalan sa 666. Karon tan-awa ang bersikulo 18. Gikinahanglan niini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini maoy usa ka numero sa tao, ang iyang numero unom kagatos og kanuman og unom. Giingon dire dinhi aniya ang kaalam. Sa dihang gisugda nato sa pagtuon ni ining libro sa bugna, gibasa nato ang kapitulo 1. Bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesya ug bulahan ang mga magapatalinghog ug magatuman sa naisulat niini. Busa karon aduna kamoy kahigayunan nga madawat ang duha niining mga panalangin. Kung wala kamo nasayod kung unsa ang gingon diri sa libro sa bugna, kung wala ninyo mabasa kung unsa ang gingon sa libro sa bugna, kung wala pa kamo makapaminaw kung unsa ang gingon dire, dili ninyo mahibaluan ang tanan nga mga butang niini, dili ba? Giingon kining tanan dire sa libro sa bugna ug gisulat dire ang tanan nga mga panghitabo nga tinuod gayod nga nahitabo sa atong kalibutan karon. Apan wala kamo makahibalo kung unsa ang giingon sa libro sa bugna. Wala usab ninyo mahibalui ang pagkahinungdanon sa mga panghitabo nga nahitabo sa palibot ninyo. Karon gitun-an nato ang libro sa bugna ug aduna kamoy nakuha nga kaalam gikan sa mga panid niini. Unsa kining kaalam nga nakuha ninyo? Kini mismo ang akong gipasabot. Nakahibalo na kamo karon kung unsaon pag-ila sa patik sa tao nga adunay ngalan nga unom kagatos ug kanuman ug unom. Ug nganong unom kagatos ug kanuman ug unom ang ngalan niya. Adunay hinungdan gayod alang niini. Adunay kahulugan ang tanang numero sa Biblia. Nagpaila sa Dios ang numero 3, ang tulo ka persona. Nagpaila sa kalibutan ang numero 4. Kung tipunon ang 3 ug 4, mahimong 7. Sa Biblia, hingpit nga numero ang 7. Ug ang unom, maong usa nga napailalom sa 7. Busa nagpaila kini sa tao, ug nagpadayag kini sa kamatuoran nga dili hingpit ang tao. Adunay kulang sa tao. Busa, unsa usab ang 666? Unsa ang bot ipasabot ni ining tulo ka 6? Gipaila ni ini nga ang tao nga gihimong Dios ang iyang kaugalingon. Gipasabot ni ini nga gihimo sa tao ang iyang kaugalingon nga Dios, ug kini nga tao mao ang Antikristo. Tao siya apan gihimo niyang Dios ang iyang kaugalingon. Siya ang usa nga adunay ngalan nga 666. Ug panguluhan niya kining kalibutan. Adto kita sa ubang basahon sa Biblia. Ikaduhang mga taga-Tesalonika kapitulo 2. Ana kini sa bag-ong tugon. Ikaduhang mga taga-Tesalonika, Kapitulo 2. Basahon ako gikan sa versikulo 3. Ayaw kamo pagpalimbong, ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay kadtong adlaw dili pa moabot hangtod nga mahitabo, una ang pagsupil ug ang pagtungha sa tao sa kalapasan, ang taong pagalaglagon. Nga magasupak ug magapahitaa sa iyang kaugalingon, batok sa tanang ginatawag og Dios o sa bisan unsa nga ginasimba, nga tungod ni ana siya magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios
og magapahayag nga siya Dios. Tanawa unsa ang gingon dire. Sa maabot itukod pagbalik sa mga Hudiyo ang ilang templo. Nakaandam na ang tanan. Apan sa gayon nga mahuman na ang pagbuhat, ang tawo nga gitawag og Antikristo magalingkod sa templo og ipasundayag nga siya ang Dios. Tanawa unsa ang giingon dire. Og magapahayag nga siya Dios. Mao kini ang tawo nga gipasabot sa unom kagatos og kanuman og unom. Tao siya, apan naglihok siya ingon nga siya ang Dios. Kung tan-aw ninyo ang mga panghitabo sa atong kalibutan karon, makita ninyo nga paingon sa ingon ni ana nga direksyon ang tanan. Nabuhat na ang halos tanan nga mga pagpangandam. Kung ang computer lang ang hunahunaon ninyo, ang mga pagpalambo nga nahitabo gikan sa naabot ang computer katingalahan. Apan adunay sekreto nga nakatago sa likod ni ining tanan nga mga computer. Sa insaktong kahibalo og paggamit, posibleng mabutyag ang tanang klase nga sekreto nga nakatago sa sulod sa mga computer. O kung mapasa sa kamot sa dawtang tao kini nga kaalam, dili luwas ang tanang mga sekreto nga impormasyon nga natago sa mga computer. Makagagahom gayod ang mga computer. Adunay kahanas nga sama sa salabutan sa tao ang ubang mga computer. Sa katapusan, ang mga computer ang adunay gahom aron makontrol ang tibuok kalibutan. Sa umaabot, kung mupalit kamo, dili na kinahanglan og kwarta. Kung aduna kamoy patik niini sa inyong agtang o sa inyong kamot, maggamit na ninyo kana sa pagbayad sa inyong mga gipamalit. Kinahanglan lang kamo nga moagi sa check-out counter ug mabasa na ang barcode ug kalit lang nga mogawas ang transaksyon. Tanan nga mga kwarta anaa sa bangko. Busa ang computer na ang mubuhat sa pagkwenta para ninyo. Pagkasuldo ninyo, diretso na sa bank account ninyo ang inyong kwarta. O kung mupalit kamo, kuhaan lang ang kwarta ninyo sa bangko, pinaagi nining maong patik. Mabayaran ninyo ang tanan sa paggamit lang ni ining patik. Pleti sa bus, pleti sa eroplano, ug uban pa. Kini ang panahon nga atubangon nato sa unahan. Moabot na kini sa dili pa nato mahibaluan. Sa hunahuna ninyo, dili ba tinuod ang Biblia?